Pero mas nakuratsod ko sa ko nakita. Si Jonah. Iyahang ex. Nagunit ang babae sa kamot ni Ray og naghilak siya. Nakurat ba siya pagkakitaan nako, so gibuhian day niya ang kamot sa kong uyap. Muraman og nangitom akong pananaw sa kong nakita atong orasa. Kung sa movie pa to, lami kayo isyagit og. Anong ibig sabihin nito? Unya mo dagan dayon sa gawas og magpaligis sa mga sakyanan nga mulabay. Pero, mura gikumot akong dughan nga dako. Ug mobalik unta ko sa kong agi ato, pero nidali og barog si Ray og giduol kiniya. Han, morning. Dali, painom na gatas. Ang gigutom na ka? Dali kay mamahaw na ta. Iyahang gigunitan akong kamot og ipalingkod din kuniya. Ako jud nga gitutukan ang babaye nga naglingkod sa kong atbang. Pero dili siya makatanaw og diretso na ko. Umingon siya, "Nga Ray, adto na ko. Salamat." Naginahinay siya barog og wa na jud siya mitanaw na ko. Sa nilakaw na ang babae, wa na ko'y tingog-tingog. Ambot kay na hurt man jud ko sa kong nakita. Walaw kay bawo kung nganong ing ato akong naabdan nga eksena. Gusto unta na ko mangutana ni Ray og nagunsa to yang ex sila nga sayo sa bunta. Og nganong naamay pinahilak-hilak og pinagunit-gunit sa kamot nga murag nagpakiluoy nga higugmaon og balay. Pero wala ko mangutana niya kay mosakit ra unya og samot akong heart. Maghuwat na lang ko nga siya mismo ang muistorya nako about ato. Pero gihatod na lang ko niya sa mua. Wa jud siya naghisgot about ato. Bugat jod akong dugan. Wala siya yung balak mo siya. Kung unsa man ganito, andam ang kumudawat. Andam kumudawat bisan pag muingon siya nga I'm sorry yang magbalik na mi sa kong ex. Idi sana all sagpaon jod na ko siya og kasingkwinta ba. Sa moto nga sigir kog minghoy sod sa kong kwarto. Wala ko sabot basta kay bugat akong dughan atong panahuna. Murag lami ihilak, nga lami ishagit, nga lami iwild. Akong tang tawagan si Beshi aron sultian about sa naitabo, pero naglibog budget ko. Di ko gusto nga magyaw-yaw na po na siya o di ko gusto nga ma-stress na po na siya sa kong love life. Dali rabadyo na siya ma-high blood basta about na ana ang iskutan. Maunang nakaunahon na ako nga ako o na lang ang ako ang problema. Di na lang na ako i-share kay para why mahasol nga laing tao. Busy si Ray atong mga panahuna, maunang wa yun siya makabisita og balik sa balay. Dili nako makatarong og tog. Gimingaw na pod kayo kuniya, plus nagsakit pa kong dughan kay di jud nako makalimtan tong akong nakita. Then one time, nakaunahon ako nga i-open ang Facebook sa kong uyap. Sukad nga nagkakami, wa man ko manghilabot anang iyahang account. Pero kadto nga time, naadyo'y nagtudlo na ko nga tanawon iyahang messenger. Sumotong ako adyong giopen. Kahibawo dyan na si Ray nga di ko maghilabot anang iyahang account. Pero kadtong adlawa, wala siya kahibawo nga ako anang gi-invade iyahang privacy. Namahala na ko ato. Nalang na ko'y gustong mahibawan, maong ako atong gibuhat. Sumotong nga sige og tanaw sa mga nag-chat siya. Mostly iyaha mga katrabaho og naaslay mga GC. Walam ko'y makita nga name sa tawong ako ang gidudahan. So niadto ko sa message request. Dayon didto nako nakita ihangalan. Gamay lang ilahang convo pero nasakitan nako pag-ayo. Nabasa pa nako nga miingon ang babae nga buntis siya o kailangan makita sila. Nangayo pag-sorry ang babae kay wa daw niya tuyua nga mahitabo. Ngayon siya nga, "Ray, please, maluoy ka. Tabangi ko." Unsay bot pasabot siya ang mga chat. Nganong muingon man siya, nga wa niya tuyo ang nga mahitabo to. Nalibog ko. Nganong nangayo man siya, "Sorry." Nga naman.
Nagsige na og agas akong luha nga wa ko kabantay nga grabe na jud akong luha nga dinamuhunong og agas. Nasya ko. Pwede mo undang og ginhawa. Grabe. Sakita na lang jud sa kuang naipawan. Akong gibutang ako ang cellphone sa kilid og nagsige kog hilap. Kakuya po na kog sige hinilap. Grabe jud ka sakit. Pag lunch ato, mitawag si Ray pero wala na ko tubaga. Kapila na to siya nga sa gigtawag pero wa jud na ko tubaga. Di na ko kaya makigistorya niya. Nasakitan kay ko. Gi-off na ko akong cellphone og nagsigir ko gila. Nang lock ko sa kong kwarto para walay makasulod. Gusto ko mag-inusara atong panahon na. Hangtod sa nihapon na lang og hangtod sa nigabi iwa na jud ko'y gawas-gawas. Nakatulog ko og naay sige panukto. Si mama diay. Natingala na siguro siya kay nga nung wa ko'y gawas-gawas sa kong kwarto. Ngunit akong mama, hangabe, naa diresere, gawas sa diha. Nisamot pa nagkasakit akong dughan pagkadungog nako sa pangalan niya. Samot na kay naa diay siya at to sa mua. Pero wala dyan ako pansina si mama. Di ko gusto mo gawas. Di ko gusto makigatubang sa kong uyab. Kalagot o kasakit akong gipati atong oras. Maong dili ko gusto nga makakita siya hangnaw. Hubag raba kaayo akong mata. Taw-tawd ana, nahilom na si mama. Wa na siya sigig tuktok. Abi kog muuli na si Ray pero siya na pod ang nanuktok. Ingon siya, ngahan, okay ra ka. Please, ahan. Please. Ganihara daw ka nga wa na'y gawas-gawas ingon imong mama. Tipod ka na ako matawagan. Naka-off imuhang phone. Nagsigi radyog agas akong luha pagkadungog siyang tingog pero wa jud na ako siya pansina. Ingon pa si Ray, han, nag-worry na ko nimo. Please, please, ahan. Nagsige na ko gihilak og di na jud na ko kaya ang kasakit. Lamia kayo siya at tubangon og sagpaon para makaibaw siya sa iyang sayo. Pero di man na ko kaya. Di jud na ko kaya. Nabantayan lang na ko ang sigiglihok ang doorknob og na open bitaw nagkalit. Gipangita jud ay ni mama ang duplicate key sa kong kwarto kay na open man nila ang door. Nagbukot ko sa kong habol o gitabunan ako sa unlan na kuno. Nakabantay ko nga si Ray lang ang misulod sa kong kwarto o gisirado niya. Dahil milingkod siya sa kong tapat. Ingon siya nga, Han, unsa day ka? Unsa may imuhang problema? Pero wala jud ko itingog-tingog. Gipitad-bitad na niya akong habol pero wa jud ako buhi. Nagbinitaray na noon mi sa habol nga moramig mga amaw. Antod sa nakit-an dyan niya akong noon. Ingon siya nga, naunsa man kahan? Klaro biya kaayo nga gikan ko naghila kay grabe kahubag sa kong mga mata. Ingon pa si Ray nga, nganong hubag man kay mo ang mata? Naunsa man day kahan? Sulti iragod ko og unsa imo ang problema aron makaibaw pud ko. Nabalaka na biya ko nimuhan. Sa akong kalagot, may bangon bitaw ko galit o gisag pa siya. Pak, kaisa lang to pero grabe kakusog. Nipiti dyan diya hang noong. Nakurat dyan siya sa kong gibuhat o gwa yun siya makatingog dahil. Nagpanghikap yun siya sa iyang aping tungod sa kakusog sa akong mga sagpa niya. I'm sure nga sakit dyan to. Sakit gani ako ang kamot ato. Huwag ako siyang giingnan nga gawas. Og ayaw nagpakita anak og balik. Kasabot ka. Isog kaayo nga pagkaistorya na ko niya. Makita jud sa nawong ni Ray nga nasyak siya. Pero wa na siya mitingog. Minahinay siya barog og migawas sa kong kwarto. Pagawas niya, hilak na pud kog balik. Sakita eh. Wa man lang siya igisulte. O man siya nangutana og nganong ako siyang gisagpa. Nga naman. Kay aware na siya sa iyang sala. Aha ka dyan. Nagpatay-patay, dyan ko gihila ka to.
nasakitan kay ko. Nasakitan ko sa naitabo. Nasakitan pud ko kay wa ko magdahom nga ako atong mabuhat. Gisagpa na ko siya nga wa man lang siya kay bawogon sa rason. But it's okay. He deserved it. Pinaana pa ko sa kong kaugalingon. Ginaugmaan, abi kog mutawag siya og balik pero wa na siya mitawag. Mura kog buing nga sa gibuhat sa iyang tawag, bisan naglagot ko niya. Gimingaw ko sa kong uya bisan nakasala siya na ako. Asa naman siya? Wa naman siya nagparamdam. Niabot na lang og 5 ka adlaw wa na Jay Ray nga mitawag og text na ako. Feel na ko ato no nga mabuang na jud ko. Nagbasol ko. Nagbasol ko sa kuang kipuhan. Diretso ra manggood ko kasoko unya manakit pa jud ko. Diretso ra manggood ko kasoko unya manakit pa jud ko niya. Nga wa man lang gani siya kay bawog unsa iyang sala. Lami kay sagpaon ako ang kaugalingon. Naghilak-hilak na pud ko ato. Wala na jud ko kaagwanta mo tong ako asyang gitawagan. But sad to say, cannot be reached iyang number. Ako siyang gichatan sa messenger kay nag-online man siya ato. Pero wajud gisin ako ang chat. Naglagot na ko og nagsakit akong heart. Gidadma pa ko niya. Haka jud. Nakaya niya. Ako kay di na ko kaya nga mag 1 week na nga wa na may konta. Pero natiis jud ko niya. Nasakitan kay ko. Di na ko niya love. Sa moto nga gitry na kog open niya ang account pero di na nako ma-open. Nag-change siya siyang password. Nakaana jud ko ato nga kuhaan na lang ko Lord B. Nagsige na lang jud kog hinilak og mura jud kog namatyan ato mga panahuna. Nagsige ko gunahuna nga base nagbalik na pud sila siyang ex. Di nakahinumdum na pud ko siyang gibuhat. Buntis ang iyang ex. Magka-baby na sila. Unsao na lang ko ani. Kadtong mga panahuna na wad-anad ko ka na nga mabuhi. 8 days na to nga wa na gid siya magpakita na ako. Grabe nakasakit og kamingaw akong gibate. Pero gihinay-hinay na lang nako og dawat nga di gid siya para nako. I keep on telling myself that time nga kaya ligi nato ni Sato. Ayaw kaguol kay di makamatay ang mawad-an taog laki sa tong kinabuhi. Ako lang ang nag-cheer up sa kong kaugalingon. O may laing makatabang na ako, kunti ako lang. Sumoto nga gidawat na kong tanan. Gidawat na ko nga wa na siya sa kong life. Na ako sa sala at ang adlawa nga nagidahita. Gikan ko ng limpyo sa balay. Akong mama kay naay gilakaw o hapon na to siya mabalik. Nagtanaw ko og movie ato og nagkaon-kaon og saging unya giparisan og pretong buwan. Lamik akong kaon ato. Pero nakabantay ko nga naitao sa gawas sa balay. Naay sigig tawag sa akong pangalan. Pagkadungog jud nako sa tingog mura kog nakuryentihan kay abtik kay ko nakabarog og mitan-aw sa bintana. Seray. Nagbuto-buto akong dughan pagkakita nga siya di ay ang naa sa gawas. Wala ko kay bawo kon sa akong buhaton. Mura kog naratol atong orasa. Di man siya makasulod diretso kay nakalakman ang gate. Sige siya siyag tawag na ko. Miginhawa sa kog lalom before mi gawas. Naginahinay kog baktas padong sa gate o gi-open ako. Han. Monay ingon niya og misod dayon unya gigakos ko niya. Mura kog kandila nga giugbok sa akong gibarugan. Di na ko masabtan kung unsay akong bation atong orasa. Dayon hilak na pud ko. Nang lingkod mi duha sa sala, nag-atbang lang mi niya. Hilom kayo mi ato. Nagduko si Ray og sigihan ako siya og tanaw. Klaro kay sihang nawong nga problemado siya. Bisan ako'y kalagot niya, pero nikalma lang ko. Kahibawo kong naa siya gustong isultin ako, pero murag wa siya kahibawo og asa siya magsugod. Nisakit na pud akong dughan. Dugay na na akong giready akong heart.
Kung sa man gani iyang isulti nako, andam nako nga dawato na bisan unsa pa na kasakit. Nakaana ko ato nga time nga I will set him free and I will let him go. Di na siya kailangan magpakiloy pa nga i-let go siya kay gihinay-hinay na nako siyang buhay ato. Bisan sakit og bugat sa kundughan, pero dawato na ko. Kumusta naman ka? Ako'y una ni istorya namang duha, kay moragwa man siya'y palak mutingon. Nitanaw siya nako og nang lawom jadihang mata. Mura siyag usa ka buwan nga walay tulog. Naluoy man hinoon ko nga nagtanaw ato. Lami kay siya gakson og i-comfort nga okay ra na sir. Ayaw ka problema ana kay blessing ng baby nga niabot ninyo. Og ningon siya nga, han, nitingog na jud siya sa wakas. Og may padayon og ingon nga, sorry kung karon pa ko nibisita nimo. Mura siya kahilakon. Kahilakon pod ko naguna-huna. Sakit kay to huna-hunaon. Nga mo na lang to'y last nga magka-istorya og magkakita mi as couple. Ningon ko nga, okay rari. May smile ako niya og wala na nako siya tawaga sa muang endearment. Nanguta na si Ray nga, nasuko pa ka nakuhan. Kahilakon man hinoon ko siya hanggingon. Makalagot kay siya kay sige gihapon og tawag na kughan bisan naa na siya ilain. Nakay gustong isulti. Isulti na. Seryoso na ko nga ingon niya ato. Lami na kayo ihilak pero nagpugong lang ko. Nagmingon si Ray, I'm sorry han kung dugay ko nga wa magpakita ni mo. Sorry kung naaman gani ko'y nabuhat nga sayo, nga mo'y hinungdan nga nasuko ka. Dayon, naghinay-hinay na mandiay o tulo ako ang luha ato. Sakita jud ato eh. Murag farewell message na jud ang musunod ba. Motong nakaana ko nga, okay ra. Nakasabot man ko rin. Ayaw gabalaka kay nakasabot ra ko. Sorry po kung nakapasakit ko ni mo. Kahibaw ko nga wala ko'y right manakit ni mo. Kay di ka na ko ba na. Pero, nagsige na ko gila. Ni anam-anam na ko bako ato. Kay nakahuna-huna na po ko sa nito po. Nakabuntis siya. Magka-baby na sila. Maghimo na silag pamilya. Unya, iiwanan na akong luhaan. Naluoy ko sa kong kagalingon nga naghuna-huna ato. Dayon mi dool siya nako, og gigunitan ako ang kamot. Og ni samot jud noon ko gila. Ako siyang giingnan, nga Ray, please. Hayaw nagsulti. Musamot man og kasakit. You don't have to explain. Nakasabot na ko tanan. Dali ra ko ikasabot. Kung asa ka nalipay, di ka nakupugan. Dili ko selfish nga pagkatao. Ayaw gabala ka. I will let you go bisan sakit kaayo para nako. Mitanaw siya na ako nga murag naglibog kung unsay akong mga gipang istorya. Tinitubag siya nga, han, kahibaw ko nga sayop jud akong gibuhat nga wa magpakita nimo og pila ka adlaw. Believe me, love kayo tikahan. Nagka problema lang jud may sa mua. Medyo dako jud amo ang problema. Nitubag ko nga, okay naliki ko ana. Nakasabot na ko. Ayaw nag-speech-speech diha. Medyo nitaas na gamay akong tingog atong orasa, kay nagsakit na biato akong heart ato. Nipadayon pa kog ingon niya nga, dili ko magbuot kung sila imuhang pilion. Unsa may laban ako niya, dala niya inyuhang anak duha. Sakit man kaayo huna-hunaon, pero gidawat na nako na rin. Munang ayaw nagkabalakan ako. Dili ko selfish nga pagkatao. Pilia sila
kay katungod si mong anak nga mudako nga naay kompleto nga pamilya. Gitanaw jud ko pag-ayo ni Ray nga puno sa kalibog iyang no. Murag naglibog jud siya kung unsay akong mga gipangyawyaw. Nitubag si Ray nga, "Anak? Han, unsa gud na imuhang gipangistorya? Naglibog ko nimo. Wala ako kahibawo og unsay imuhang buot pasabot." Sumoto nga mitubag ko nga, "Wala ka kasabot." Ingon ko nga pilia imuhang ex, kay kahibawo kong mas malipay ka at dunia. Pilia siya kay dala niya inyuhang anak. "Wala pa jud ka makasabot, anak." Mitaas na jud ako ang tingog ato. Dayon iha kong gitanaw, og miginhawa siya glalom. Then ingon siya nga, "Han, sorry pero..." Ako siyang giputolog, ako siyang giingnan. "Ay nga, sorry? Ayaw na pag-sorry. Wala kay sala. Ayaw na pag-sorry na ako. Lakaw na adto na niya." Gasige gihapon kog hila ka na. Magmingon si Ray, "Nga han, dili ako ang nakabuntis niya. Dili ako." Dayon ako siyang gitanaw. Niginhawa na po siya glalo. Naglibog ko sa iyahang giingon. "Unsa daw? Dili daw siya." "We." Then may padayon og ingon si Ray, "Nga maunay amo ang problema runhan. Maunay problema nga amo ang giatubang karon." Naglibog na noon kog samot ni Ray ato. Lamiki siya sagpaon ba? "Unsay problema, Godoy? Na problema na noon siya kay di siya ang nakabuntis sa atong bayhana. Nalibog na noon kog samot atong orasa." Then mingon si Ray sa kuha, "Ngahan, paminaw na ako. Dili ako ang nakabuntis niya. So kanibiya ka na ako, wala naman may magkita na niya." Nitubag ko nga, "Kinsa man day ha? Nganong ni chat man siya nimo nga buntis siya? Ayaw ragod ko buang aribe. Di bi ako abnormal." Nitubag si Ray, "Ako ang kuya ang nakabuntis niya." Nahilom ko galit. Mura bitaw og naay nilabay nga nagprosesyon kay nahilom jud ko. Nasyako sa kuang nadunggan. Dayon ni doko si Ray nga murag siya pa ang nauwa. Umingon siya nga, "Sorry han kung wa man lang ko nagistorya nimo about ani. Uwaw man huna-hunaon pero maunay tinuon." Itubag ko nga, "Pero di ba minyo naman imuhang kuya?" Nitubag siya nga, "Oo, minyo na bitaw." Nasyak jud ko ato. Naglibog ko unsang pagkahitabua. Nganong nabuntisan sa iyahang igsuo ng iyahang ex. So nag-start na siya gisulti na ako. Nga tungod daw sa kadugayon silang relasyon ni Ray o sa iyahang ex, natural ra jud nga ma-close na kaayo iyahang ex sa iyahang family. Hangtod sa nagkabuwag sila, kay nakakita biya naglain iyahang ex sa una sa uyab pa sila. Dayon iabot ko sa iyahang kinabuhi o ako'y mipuli sa iyahang kasing-kasing. Unya, wala man makadawat iyang ex ato, nga ako na'y gihigugman ni Ray. So adto day na siya magsultian sa iyang problema sa igsuon ni Ray. Kay close naman lagi sila, sa kadugayan niya comfort, na disgrasya na noon siya sa igsuon ni Ray. Nabuntisa na noon siya, unya, minyo rabadyo nang maguwang ni Ray. Kuyawon pud na iyang ex ta, kay nahimo pa niya nga mupatol sa kuya ni Ray. Kung huna-hunaon na to, igsoon biya sa iyahang ex ang iyahang gi-charger, unya minyo na rapadyon. Giunsa ka niya pag huna-huna, no? Dili ko gusto nga i-judge siya, but di man dyan mapugan akong ba-ba nga muingon nga katol siya. Miangkon si Ray nga may pagka-chicks boy dyan pod iyahang igsoon. Dako daw kayong uwaw para silang pamilya ang naitabo. Wala daw kay bawo ang mama ni Ray ato.
Iyarang papa ang nakahibawo, kay basin unya og atakihon daw iyang mama ko makahibawo. Samot na ang asawa sa iyang kuya. Magkagubot so daw ilahang pamilya kung mahibawan. Dako daw nga kauaw para sa ilahang pamilya ang nahitabo. Imagine, ex niya unya nabuntisan si iyang magawa nga minyo na. Nasumbagan pagani daw niya iyang igsoon tungod daw si iyang kalagot kay siya ang nauaw sa ilahang gibuhat. Naluoy daw siya sa asawa o anak si iyang kuya. Siya daw ang nauaw sa nahitabo. Murapod kog na uwaw sa kong kagulingon ato, kay pagkadakong sayop pa di ay tong akong gibuhat. Nasuko pa ko niya ato, unya di ay mali akong hinala. Daghan di ay namatay sa maling akala no. Naluoy ko sa kong uya bato, dako jud bitaw na ang problema. Samo kayo hunahunaon ang mga panghitabo. Bisan ako kay nasyako sa kong naibawan, and at the same time, nakiginawa na ko og dako kay di manday siya ang nakabuntis. Hilak-hilak pa ko, maoy-maoy pa ko. Kunya di ay, ang ending kay maling akala. Sumoto nga human atong pag-addo ni Ray sa mua, nagka-okay nami og balik niya. Bisan man sa problema nga niabot silang pamilya, wadyod niya pakiyasa ang iyang gisaad na ako nga mamalaye na daw siya sa mua. Akong gisultian akong pamilya about ana. May okay man sila. Naanaman ko sa saktong edad para musod anang kami niyon. Katong adlawa nga mamalaye sila sa mua, ni uli jud ako ang papa ato. Bisan layo-layo iyang gitrabahoan, mi uli jud siya para naa siya sa adlaw nga makigatubang ang pamilya ni Ray sa akong pamilya para pangayoon ako ang kamot. Wala joy kabutangan sa ko ang kalipay ato. Alami kaysa feeling nga mamalayi na ako ang uyab sa mua. Di madugay magminyo na jud ko. Makauban na nako ang tawong akong gihigugma pagayo. Wa sa man jud ko'y plano ato nga magpakasal dayon kay pandemic man lagi. Naka-decide ko nga inig 2021 na lang kay basin di ay naggrabe ang case sa COVID. Gusto man lagi ni Ray nga church wedding, unya kay grabe pabiya kay stricto atong tuiga. So naka-decide si Ray nga civil sa lang. Gusto naman jud niya nga makasalmi. Ambot unsabay dalian. Lingaw pa jud to nga pagpamalayin nila kay nahubog si Ray, kay gipainom siyag toda sa kong papa o mga igagaw. Maayo doon ang hubgon aron mutugan. Sa mato, ngayon sa Sunday morning, may ato na si Ray sa balay, kay wa man siya'y duty. Pila na puto kaadlaw nga wala may magkita, kay tungod busy lagi siya. Nagsigi kong tanaw ni Ray, lami kayo ang tog nga nag-unlan sa kumpa. Gimingaw kayo ko niya. Sige kog kiss, siyahan ka mo. Gipasagdan lang sana ko siya nga makatog. Kay murag kapoy man kayo siya. Unya, murag gulay tulog og pila kad. Nagtanaw na lang ko og movie. Nakabantay ko nga nitingog iyang phone. Og dayon gitanaw na ko. Kay number man ang nakabutang. So gitubag na lang na ko. Tingog man sa babaye ako ang nadungog. Wasa ko mitingog. Siya lang akong gipahistorya kung unsay iyahang tuyo. Unya naghilak man na siya. Ingon siya nga, Ray, asa ka. Please, anhi asa ko, Ray. Niinit man akong dunggan sa akong nadungog. Kinsa maning nanawag di ay. Unya naghilak-hilak pa jud. Unya gusto pa jud niya nga padto na kong uyab kung asa man gani siya karon. Nitingog dayon ko kay murag naglain man akong ginhawaan jud. Ningon ko nga, hello? Kinsa day ni? Unsay tuyo ni mo sa ko ang uyab. Hitubag siya nga, asa si Ray? Murag isog pa siya ana nga pangutana. Hala. Tubag ko nga, ngano di ay? Tubag siya nga, si Ray akong tuyo. Dili ikaw. Murag palaban kayos. Itubag ko nga,
Awo mo ba? Natug siya. Nga naman. Nitubag siya nga. Palihog kog ingon nga panhion na ako karun dayon. Nanginit na jud akong dunggan ato kay garabi kayo kadimanding sa akong katawan. Mura siya si Kinsa nga nakasugo na ako nga lami kay siya kumuton. Motong nangutan ako niyag balik nga Kinsa day ka. Nito bagra po siya nga, ikaw, Kinsa man ka. Wow ha, isog man kayo. Motubag punta ko pero gipatay na day niya. Nibukal jud ang akong tugo atong orasan. Timing pod nga nakamata si Ray, ugmitanaw siya na ako. Nagtagbo manggod akong kilay ato. Ang gisapot ko. Ako siyang ingnan nga naay nanawag. Paadtoon daw kaniya, karon dayon. Nangutan na si Ray og Kinsa daw. Nitubag pod ko nga wala ko kaila kay number man. Gitanaw niya yung phone, unya gi-off niya. Nangutan na ko nga, Kinsa day to? Nitubag siya nga si Jonah. Ang ihang ex day to nga bigaon. Nangutan ako ni Ray nga, nganong paadtuon man kaniya? Nitubag si Ray nga, wala ko kay bawong ano. Sagdahi lang na siya. Wala jud ko mahimutang ato kay gusto jud ko makahibawo ug unsay toyo siyang ex niya. Makalagot kayo bayhana. Nabuntisa na gani siya sa maguwang ni Ray, unya magsigi pa siya tawag-tawag with matching hilakilak. Unya padtoon pa niya si Ray kung asa siyang planitaha gibutang sa mga dili ingon nato. Sa moto, yan naghikay na ko ato para paniudto na mo. Napod si Ray sa lamisa nga naglingkod og sige ra siyag tanaw na ko. Ako siyang gingnan, ngahan, nahilis na ko darihan. Ganiha ra ka nga si tanaw na ko. Nikatawa na siya og minay hinay og duol na ko. Ingon siya nga, ganahan lang ko nga magsigig tanaw ni Mohan. Dili ba di ay pwede? Dayon gigakos ko niya sa likod o gikisan ako ang liho. Ah, kagilok pa. Ako siyang gingnan. Nga ano eh. Naitubag siya nga. Nga naman. Naitubag ko nga. Ayawhan. Kay gilok kayo. Tubag sa Ray nga. Di day kaganahan o gilokan. Dayon gigunitan bitaw na niya o kalit akong dughan o gikumot. Nakurat ko akong nabuhian ang mga lamas nga ako na untang ilunod sa kalahat. Ako siyang gingnan nga tuwa na. Han po doy. Tubag si Ray nga. Unya na nahan. Wa pa man gudpud ko gutuman. Tubag ko nga. Mulupad na ning kaharunhan. Ganihara ng mantika diha. Dayon gi off niya ang stove. Og mi atubang na ko. Og ningon siya nga. Unya na kay ikaw sa ako ang gustong kanon. Dayon gi alsa ko niya galit. Og gi butang sa lamisa. Ang ako arad yung naingon kay. Kuy, amaw mo ni siya eh. Tubag siya nga. Kung ikaw ang pagkaon nga ibutang dari sa lamisa, dijud ko muundang og kaon. Tilokon jud nakuhan, nga kanang walay mahipilin. Tilapan pa nako kung mahimo. Shams kayo. Wadyo'y buot ni ako ang uyab. Nitukar na pod na iyahang kamanyag. O siyang giingnan, ngahan, maniudto sa ata, magluto sa ako. Tubag si Ray nga, unya na lagi, kay ikaw sa ako ang kanon. Dayon gipa-spread niya ako ang paa, ug iubos ako ang short. Nabong pakugbitad sa kumpante para di lang niya maubos o kapin. Ngayon si Ray nga, buhiihan ba? Nitubag ko nga, nayabag mani siya eh. Udtong totok unya di apajud sa taas sa lamesa. Ni smile mano na siya o gikisan ko. Giayo jud ko niya gis.
gikan sa kong liog, padulong sa kong tugan, o giayo dyan niyag tila ang ako ang atubangan. Giayo giniyang Jesus, walang pikas niyang kamot, bisipod og massage sa kompikas. Nakapiyong jud ko sa kalami atong oras. Nakalimot na gud ko sa mga lamas nga nahulog sa floor. Nadala na ko sa kalami na ako ang na-feel sa gipuhat ni Reyna po. Padayon siya kiss sa kong dughan o niya ang isa kakamot niya hinay-hinay o gamang padulong sa kong private parts. Ginay-hinay niya gubos sa kong panty o gisod niya ako ang kamot. Shams, nakapamaa ko sa kong lips atong oras. Ningon siya nga, "Han, basaan na ba nimo?" Ni-smile pa na siya ana while nintutok na ako nga mura ba siya og nanungog. Nauwaw po jud ko, so ako siyang gihapa. Ningon siya nga, "Lamia na ani higupon ani." Dayon mihinay-hinay siya poopos og nahan na jud iyang nawong sa ako ang buganda. Gidulaan pa to niya sa iyang finger ang ako. Kanya gitilapan tayo niya. Nakamoan jud ko sa kalami. Nakumot na ko iyang buho. Giayo-ayo jud niya ang ako ang upos. Gihigop jud niya ang ako ang juice. Grabe kayo siya makakaon. Mura jud ugwa na yugma. Dugay kay siya na human og kaon sa kuha. Sige kog siyagi kay tuduhan man po niya o kitin. Grabe kalami sa paminaw. Nakahigayon jud mi atong adlawa kay wala ako ang mama. Sa nahuman na siya kaon na ako, minay-hinay na siya paibabaw na ako. Hingon siya nga, "Gimingaw kayo kuanihan." Dayon ginay-hinay niyag sulod ang iya. Shams, lamia jud to sa paminaw. Hinay-hinay pa to pero taod-taod, gitudahan na jud niya og daso. Ngamura magbungkag na ang ako ang bugan. Grabe kay siya makahandos, kay hasta ang lamisa, mura magmagupa pudugapin. Grabe na jud na kong mauna to. Nagpangumot ko sa iyang likod tungod sa kalami nga ako ang na-feel. Nadungog na siguro may sa mo ang silingan. Pero si Ray, sige lang siya ingon nga, "Lamia ni mo, han. Lamia dyan ni mo." Wala magdugay, mura na siya mukurog sa kalami. Ugyoso, dayon niya na ang iyaha. Ugmaon na lang to ako ang nakita. Ang iyahang juice nga dapit sa kundugan. Niabot pa jud sa kwang papatipin. Nakasyagit jud ko kay nakurat ko nga nung naabot sa kwang papatipin. Pero sige siya katawa nga nagtanaw na ako o gigisan ako ang agtan. Hingon siya nga, "Oops, sorry han." Itubag ko nga, "Na, ahak mo ni siya eh." Then ingon siya nga, "Ayaw sagliho, kaya kontrapuhan." Pero unsa bagud pod nga nasod siyang unahuna, nga ko ang panty pa dyan iyang gitrapo sa muang dugan. Siyang gingnan, "Hoy amaw, nga no ka na man imuhang gitrapo?" Tubag siya nga, "Pagkuha lang gudog bagohan, nasaon man, maman akong nakit-an og dali." Tubag ko niya, "Amaw dyan kahan, ang binabi." Gibawi din nako akong panty og misod ko sa kwarto nga hubo tanan. For the first time na binyagan jud ang amo ang lamisa. Wa jud intawoy kalibutan akong mama atong adlawa nga naay mukbang na naganap sa loob ng bahay. Og didto pa jud sa hapagkainan. Habito. Sumoto nga gipadayo na nako ako ang giluto. Nikios na ang mga lamas kay nadugay lagi og lunod
kay nag-una-una man og tilaw sa laing putahe ang akong bisita atong alaw. While nagkaon may naanapoy cellphone nga ni Timo, ang iyang isa ka cellphone. Ako adang gitanaw og sa kinsa. Iyang brother ang nitawa. Ako siyang gingnan nga tubaga sa ahan imuhang kuya. Mibarog siya og miadto sa sala dapit. Ako walang siyang gitanaw og nalain man iyang nawo. Nga murag di na madrawing. Mura na jud siya naglagot o niya mitaas na iyang tingog og namalikas niya. Feel na ko murag nagkabikil sila sa iyang katawa. Nahadlo ko kay murag nalain jud ang timpla sa nawong sa kuya. So mibarog ko dayon gituol na ko siya. Nagtanaw ko siyang nawo nga mura siya kapatyonon og tawo. Nahadlo ko so ako din siyang gigakos. Tana ko nga naonsa siya. Ito bagir si Ray nga muli isa ko. Iyahang gikuha dayon iyahang bag og padong na siya sa gawas. Ako siyang gigukod, siyang giingnan, ngahan, muuban ko. Ako manggod ang nahadlok para niya kay makita dyan na ako nga grabing kalagot sa iyang itsura. Tubag si Ray nga, ayaw na, derera ka. Nitubag ko nga, han please, kalma san be, ako'y nahadlok ni mo. Kahilakon jud ko nag-istorya ato, ang nahadlok manggod ko. Sumoto nga gilak nako ang balay before me ng lakaw, igitaksa na lang nako kung mama. Nga mulakaw sa ko kay emergency lang. Huwag yun ko kapang hipo sa mong kinanan ato. Gitaksa na lang ako si mama. Naman po to siya'y dalang susi sa balay. Pinagbiyahe me, wa jud siya'y tingog-tingog. Kusog kay siya nagpadagan og ako'y nahadlo. Ako siyang giingnan, hangahan, hinay-hinay lang. Nakulbaan ako. Dayon gigunitan ako iyang bukton. Dayon mihinay na siya agpadagan. Na-feel na ako nga medyo nikalman na siya. May radyod nga niuban ko. Kaya unsaon na lang agwala pa. Lupad-lupad siguro to iyahang sakyanan na to. Mag-usak oras po to among biyahe nga padulong sila. Pagabotan mo silang balay, diretso na siya gusod nga misunod na lang po to. Motoy na abda na mo sa salang iyahang mama nagilap. Unya na po dihang kuya o papa. Gitanaw na ko ihang mama. Namuwa na dyan ang mata nga sige kila. Dito na daigikan ang asawa sa kuya ni Ray sila. Umisulti si ihang mama o papa about atong show na. Nakahibawo na di ay ang asawa sa kuya ni Ray nga nabuntisan si ihang bana, ang ex ni Ray. Nga naman tawon mo eh, haroy Ginoo ko. Mamatay man ko sa kasakit sa dughan. Reggie, nga naman intawon ka daw. Monay ingon sa mama nilang Ray. Nakahilak jud ko nga nagtanaw silang mama nga mura nagkakuya po na to. Ang kuya ni Ray nagduko lang siya og sigig pangayog pa sa ilo. Nagpangomo jud si Ray siyang kamot. Namuwa na ihang no. Ako ang gigunita niyang kamot. Kaya mura magnaglain na dyan ang templa. Then ingon si Ray nga, may resulta na ng kahangol ni magbabae. Daghan ang namo, wakay kaluoy si muhang pamilya. Og ni kalit bitaw nagbarog ihang kuya, og giatubang siya. Og ningon nga, ayaw ko'y nga naaha, kay pariharat ang hangol. Mas limpyo lang ang pagkabuhat si mo. Tubagpod si Ray nga, ayaw ipamahid ng imuhang mga pinuhatan rin ako. Parehas na silang duha nga nitaas ang tingog atong orasa. Ako'y nahadlo kay init na kayo. Dayon gibadlong sila silang papa. Kay mura gamay na lang ang kuwang magkasakitay na jud sila. Tiniingon ang kuya ni Ray nga, kanang inyong anak, nagtuod ay mog limpyo po na. Akong gitanaw si Ray. Murag wala siya katingog. Gikulbaan man ko. Dayon gitanaw na ko iyang kuya nga murag nakatawa nga nagtanaw ni Ray. Dayon gitanaw ko sa kuya ni Ray og niingon siya nga,
ikaw, Via, nakahibaw ba ka nga naay nabuntisan ang imong uyab samtang tuwa ka sa layo? Mura kong naluyas ako na dungo. Namugnaw man ako ang kamot. Then miingon pa dyan siya nga, nagtuod ay kagtarong pod na akong manghod. Parihas ramiana. Dayon ni hilak og samot ang mama ni Ray og niingon niya. Sakto na. Sakto na. Paghilom na mo. Gibuhian ako ang kamot ni Ray. Nawad-an jud ko kusog after madungog ang istorya ni Kuya Richie. Itanaw ko ni Ray. Huwa na siya katingog pero nangugat na iyang agdang. Grabe na niyang sukuha. Ingon siya nga, ayaw ipamahid ang imong binuhatan na rin ako kay di ko parihan nimo. Tubag ang kuya na rin nga, naanagani kay Via, mituhog paraglain. Ito ra ganig layo imong huyab, nanusik na dayon ka. Unsa may nakalahi na to nga wala man. Parihar tatol, ayaw pahunaw diha. Sultiin ang uyab nimo. Wala na ko kabantay ani nga nitulo na kong luha. Wala ko kasagang ato ang gipang sulti sa kuya ni Ray nga nakabunti si Ray. Naingon si Ray nga, mas buing ka. Kay naanagani kay pamilya na namiktima pa ka. Og si Jonah Pajod imuhang gibiktima. Masi nakapareho na to ana. Mas ahak man kay ka. Kay wa man kay gipili. Dayon ni Duol bitaw nagkalit ihang kuya niya o gisumbag siya. Nakasyagit jud ko sa kahadlong. Nagsigig badlong iyang ginikanan kay nagsumbagay na jud silang duha. Katop ako kakita ni Ray nga makigaway. Grabe nakapuwa siyang noo. Nangurog na jud ko sa daplin o sige na kugila. Nisyagit na jud na iyang papa sa kasungot o gibitad iyang kuya para mabuwag silang duha. Nagkadugo ng ilong ni Kuya Rigi o niya nagdugo po na ang dapit sa baba ni Ray. Ako na yun siyang gigakos tungod sa kong kahadlo. Huwag ako siyang giingnan na ngahan, sakto na please. Sige na jud ko gila, pero si Kuya Rigi mudas-das jud gihapon nga mura siya gipanuwaya. Nakasumbag pa jud to siya kaisa ni Ray while nagakos ko sa likod ni Ray. Nibugat jud akong dughan na to. Mura kong nagukod sa kong ginawa. Sukat-sukat sa kong kinabuhi. Kadto pa ko naka-encounter uging ato nga magsumbagay sa kong atubangan. Nga naapod ko nga nagsigig awat. Unya ako apatsyod ng uyaw. Nangurog ko nga nang luspa tungod sa kong kahadlo. Mo na lang to akong nahinumduman. Nga murag ni itom akong pananaw. Og nawad-an jud kog panimot. Nadungog pagani na ko ang tingog ni Ray. Ngaya akong gitawa. Sumoto nga nakamata ko nga hilom kayo ang palipot. Murag ang tingog lang sa aircon ang akong nadungog tungod sa kahilom. Naday ko sa kwarto ni Ray, pero ako rang usa. Naghinay-hinay kog bakod. Asa ka si Ray. Nakahinumdum ko sa naitabo o sa kadtong mga gipang istorya ni Kuya Richie. Nisakit man hinoon akong dughan o galit. Unsa kaha katinood to iyahang gipang istorya? Si Ray nakabuntis while tuwa ako sa layo. Paglingi na ko sa side table na itubig nga nakabutang. So niinom ko para mukalma akong dughan. Imura magnisakit na po. Taw-taod miabli ang door. Si Ray nga naginahinay siya sulod. Akong gipahiran og dali-dali akong luha. Niingon siya nga, okay na kahan. Mitando lang ko. Milingkod siya sa bed og gigunitan na ko ang kamot. Gitanaw na ko iyang ba-ba na nasama siya diay. Dahil mitulo akong luha, hiya din gipahiran. Niingon si Ray, ngahan, sorry about kaniha. Di na dyan na ko mapugngan akong luha nga nagsigi na siyag agas dyan. Dinangutan ako niya, ngahan, unsa ka tinood tong giingon ni Kuya Richie?
dayon mi doko siya og igunitan og hugot ako ang kamot. Nahadlok na ko kay kahibawo kong tinuod ang tanan. Wala pa gani siya misulte pero grabe na kasakit sa kundugan. Ningon siya, "Ngahan, I'm sorry." Gibuhian na ko iyahang kamot. Tuga ko siyang gingnan nga sulti iko. Tinood ba to? Ray, tubaga ko, Ray. Tubaga ko. Tinood ba to? Naghilak na jud kog taman, anak. Umingon si Ray, nga o. Shams. Nista po ginhawa for 10 seconds. Niutong jud ko tungod sa kasakit. Niutong ko gihilak nga murag batang gamay. Naluspad siguro ko ato, kay arang hadlokam niya pagtanaw na ko. Sige ko niya ginatawag, ug iyaha jud kong giuyog ang akong abaga. Kay wa naman ko mitingog pero naghilak ko. Ako ang giutong ang kalagot o kasakit nga akong na-feel ato. Basta kadtong orasa ang ako ara jud nga na-feel. Is pain. Karabi gid siya kasakit. Nga mora gitunggab ang akong kasing-kasing ug daghan kaayo nga kutsilyo. Walay kabutangan sa kasakit. Sumoto. Nga ako asyang gisumbag-sumbag tungod sa kuang kalagot. Iya akong gigakos ug hugot ug naghilakpod siya. Ingon siya nga, "Han, I'm sorry. Pasaylo ako, Han." Nga nung wa man ka magsulti na ko, ana. Nga nung gitago manimo na ko na sa ko. Tubag siya, "Nahadlok ko, Han. Nahadlok ko nga basin og makaypaw ka. Tinaka mo balik na ko." Huwag ako siyang gingnan, "Bakakon man kaayo ka, Ray." Ako asyang gisagpa tungod sa kasakit nga akong gibate. Ingon siya, "Ngahan, paminawas ako, Han." Pero mitubag ko nga, "No, dili na ko. Dili na ko." Mibarog ko, ako din gikuha ang akong handbag o phone. Iyaha kong gigunitan o gigakos na pod ko niya pero ako siyang gingnan nga buhi ko rin. Nitubag siya nga, "Han, please, paminawa sa ko, Han." Nitubag ko nga, "Di ko, dili na ko, dili na ko, Ray, buhiin na ko." Nagdali-dali ko gawa siyang kwarto, o gigukod pa siya ko niya, o mihilak siya. Nakita na ko iyang mama o papa nga nasa sala. Ni diretso rajud kog lakaw padong supultahan ug migdali-dali og gawas. Pero nagunitan pa jud ni Ray ako ang gamot. Ako siyang giingnan nga buhi-i lagi ko. Buhi-i ko. Ni syagit na jud ko tungod sa akong kalagot ato. Ngayon si Ray, "Ngahan, paminawa sa lagi ko." Pero mingon ko nga dili na ko ug ako siyang gisagpa. Perting ko sugato. Ay mipiti jod iyahang nawong. Huwag ako siyang giingnan nga buhi iko. Huwag nagsigi kog hila. Huwag miluhod na jod si Ray sa kong atubangan na to. Huwag naghilak siya. Hingon siya nga, "Han, please. Paminawa sa ligi ko. Please. Iyahan na pod kong gigakos pagayo." Huwag ingon pa jod siya nga, "Mahal kayo tikahan. Paminawas ako, please." Hangtod na anaming duha sa sakyanan niya. Wala ko misod og balik silang balay. Wala ko'y tingog-tingog. Sige gihapon og agas sa kong luha. Nagunit siya sa kong kamot og sige niyag pahid akong luha. Og wala na kumutanaw niya kay musamutra ang sakit. Og ningon siya nga, "Pasaylo ako kung ako ning gitago nimo. Sorry kung salain pa ni mo nahibawan." Nagsakit jud akong heart ato. Murag di na ko kaya nga madungog nga musulti siyag ingon ato na ko.
I thought nakalingkawas nako sa kasakit atong iyang ex nga nabuntisan sa iyang kuya nga abi nako siya'y nakabuntis. Unya di ay naay mas dakong problema noon. Tinood man judi ay nga nakabuntis siya og laing babae. Mas sakit ni. Mas grabe ni kay tinood na jud ni. Nganong wa ka magsulti nako about ana. Nganong kailangan pa man nga itago ni mo nako. Mao na ako ang pangutana niya og nitubag ra siya. I'm sorry han. Huwag ako siyang gingnan nga kung nagpaka-honest lang ka na ako, di unta ako masakitan pag ayos sa maani. Madawat rabia unta na ako. Total ka tong panahuna nga to ako sa layo. Wala na tayo communication ato. Huwag dili patawya ba to. Wala ko'y labot unta bisan pag nagkarelasyon kaglain o nakabuntis kaglain. Gawas naman ko anak. Pero ang gitago ni Monaco na, Monay lisod kaayo dawaton rin. Namakak ka na ko. Nangilad ka. Naghilak gihapon ko ana kay sakit mansyod kaayo to. Huwag ningon si Ray nga, han, tuuhi ko. Awa may relasyon ato. Maolang tong kaisahan nga naay nahitabo na mo. Huwag ako siyang giingnan. Mauman ni ginay nakadaot ninyo nga mga lalaki kay hilig kay momo one night stand kay mga uwagan magud mo. Nibakho na pod ko ani og iya hakong gigakos. Ningon siya nga, han, sorry. Pero di naman siguro kailangan pa nga makahipaw ka na. Wala naman to han. Nito bago niya, nganong dili man ha. Na naman siguro ko'y katungod makahipaw. Wala si mong nawong nga minyo uno na tari. Na ako'y katungod makahipaw sa mga gipang puhat ni mo. Asa naman ron siya? Asa naman ang imuhang nabuntisan? Napamoy kontak niya? Tug-ani ko. Nitubag si Ray nga, katong nitawag nga ikaw ang nakatubag. Ug nangitaan na ako. Siya to. Wala jud ko nakaliho. Wala ko makatingog. Nagunitan ako kung ba nga mura na kog nasyak nga wa ko makatoo. Kadtong hayop nga mitawag na ako. Maoday to siya. Sa akong kalagot na sagpa na po na ako siya. Huwag ako siyang giingnan na nga bakakon ka. Bakakon kayo ka. Nagsige na po kog hilak ana. Huwag ako siyang giingnan nga. Ingon ka si Joe na to. Bakakon kayo ka rin. Nagsige na kog bakho suod sa sakyanan. Di na ako ma-explain ang kasakit nga akong na-feel ato. Lami kay i-wild oy para mo gawas na ng sakit o kasungot atong orasa. Ningon si Ray. Nga han, sorry. Pasaylo ako. Tuuhi ko han. Ikaw, Rajod, ako ang gihigugma. Ako siyang gingnan. Nga ahak ng imong gugma. Lamya na. Midali kog naog sa sakyanan og midagan. Dali-dali po siya sunod na ako. Nakita na ko ihang mama og papa nga nagdagan pagawa silang balay. Nakitaan siguro ko nila. Naluoy ko sa kong kaugalingon nga nagunahon na. Nawaw pod ko sa mga tawo nga naas sa kong palibot. Labi na sa ginikanan ni Ray. Sigig tawag ihang mama nga mihilak na lang ko sa kuang gibarugan. Na-feel na lang na ako nga naay migakos na ako. Si Ray ang migakos na ako og hugot kayo. Nibakho jud kog toda. Ginihinay ko niyag dala pasod silang balay o gigakos ko siyang mama. Mihilak na putog samot. Ingon niyang mama, ang aday, pasayloa ang amuang anak. Nakahilak ko nagunahon na ana. Nakita na ko sa nawong siyang mama nga nag-old jud sa nahitabo na mo ni Ray. Napagani siya problema sa iyong usak anak, kunya karon na problema na po siya sa usa. Nakatog ko after me nag-istorya ni Ray. Ako lang gihapon siyang gihatagan og chance to explain his side na po. O gikapoy na po kong hilak pa. Nakamata na lang ko nga naisigunit sa kong kamot. Si Ray kay sige siyag tanaw na ako. Medyo ngit-ngit na ang palipot. Wala man po niya gion ang sugat. Nangit-ngitan dahil ko kinatulog. Gikapoy ka ako atong adlawa.
walay undang nga hinilakay biyato. Dan ko tana si Ray kung gigutom ba ko. Nitando lang ko kay mo man joy po akong na feel nga gigutom na jud ko. Ingon si Ray nga dali na. Manihapon na ta. Then mihinahinay kog bangon og nangutana ko niya kung sanay oras. Nitubag siya nga 6:40 na. Dayon iya akong gigakos o gikisan ko niya. Then ingon siya nga, dali na kay labawang init pang sabaw. Maksyonon takog barog pero gikisan ko niya. Nag-kiss sa may ugdugan. Nakahigda kog balik pag may paibabaw dahil siya na ako. Tiniingon ko nga, abi ko bag mani. Kung wala na ako kasumpay, kaingon siya nga, kadali ranihan. Aha ka dyan. Dayon gidali-dali niya gubos sa kong short og panty. Huwag iubos po niyang iya. May pwesto din siya sa kong atubangan o gusaway pagduwa-duha. Isutay niya iyang arma sa kuha. Nakamoon dyan ko sa kalamin. Shams kagahe. Lami adyan lagi. Nagbangamras dyan ko sa iyang likod. Ang gibayaw na put ko niya sa langit. Lami araba dyan yung gikan mo nag-war. Kinikahuman kay garabi po din yung war sa bed. Nagtulo dyan among singot pagkahuman. Gidali-dali din niya trapo ang ako. Tiningon siya nga, dali na han. May smile pa siya ana og lami kay siya kumutot. Sumoto, ng human atong hitabua, nakalmar ako. Nakasabot ako. Tinood niya nakabuntis siya pero wara madayon ang gibuntis kay nakaanday ang babae. Mag 6 months na daw ang tiyan at ang babae pero nakabalita na lang siya nga nalaglag ang bata. Siya pang nag-gasto pagka-ospital sa babae. Sa pagbuntis pa lang sa babae, nagsuporta na siya. Tanang kinahanglanon sa pagbuntis siya ang nag-provide. Pero wala sila'y relasyon at tumbihana. O bisita ra daw siya ato para maghatod og kwarta. Katong babae nga iyang nabuntisan, kay dugay na to nga gitupo-tupo sa iyang mga kauban. Pero maorod yun to nga kaisa nga nainahitabo nila o nasudlan man dayon. Dayon milabay ang mga adlaw og panahon, 2021 na. Watchot gihapon may mag-uban ni Ray sa mga special nga adlaw like Christmas sa New Year. Nag-celebrate mi ang mga adlaw nga layo mi sa usag-usa, labi na kay na-assign sila ato sa laing lugar. Kay kuwang lagi mga tao dito. So dito lang sa sila gibuta. Di man po sila magdugay, mabalik raman po sila dari sa mong lugar. Layo-layo jod kay mga 8 hours ang biyahe. Kapuyan raba jod kong biyahe-biyahe, mo nang maghuwat ra jod ko nga makauli siya. After mga 10 days, unya, mabalik raman. Kami nga ulagi. Paita dyan yung layo ta sa tong uyab kay murag di ta makatarong og tulog. Labi nagmuingon og kalit nga mag-robing sila or naa sila'y asikasuhon mo nang di makakontak na tog isa kadlaw. Kanang muingon og matug og sayo kay naa sila'y checkpoint sayo sa bunta or manglakaw sila sayo. Din ako makatarong og tog ana nga sige guna-huna kung tinuod ba nga natog na dyan siya. Usay makuna-huna ligi ko nga murag wa ko'y salig sa kong uyab. Usahay sa wayon ako akong kaugalingon. Kay kahibaw man ko nga maayo na karon sa Ray. Pero naadyo'y panuway nga magsigig sulsul na ko og bisan unsa nga mo'y hinungdan nga maparanoid ko. But sometimes ang panahon kay kusog kay manungo. Permin ako makitaan sa kong news feed ang mga shared post like, di man sa pinag-o-overthink kita, pero what if nung nag-good night siya sa'yo, ay iba na pala ang kausap niya after ng call niyo. Masakit siya akong ulo ana nga makabasa unya tawagan din ako og kalit sa Ray. Mga pila pa ka minutes pa usa niya matupag. Maglain na akong paminaw. Madungog patawan na ako nga nang huyab siya. Aha ka dyan. Looy akong uyab na didisturbo pa og katulog. Manang awayon ako siya galit nga bisan sa gamay nga rason. Magani kay makasabot rapod akong uyab sa akong batasan. Bisan usahay, di na jod masabtan. Bangkon ko nga silosa pod ko. Pero nahinay-hinay raman po na ako og control akong emotions. Naka-adjust ra ko kadugayan.
dapat jud magpaka-strong kay basin unyag mabuang kog galit. Kay usahay na ay mga negative thoughts nga musod sa kong utok. Di jud maayo ning praningta. Ug di maayo nang magsigitag overthink kay kitarapoy magsakit ana. Sumoto nga wara pud magdugay nga nabalik ra sila sa mong lugar. Makiginhawa na kog tarong kay naa naman siya sa dool. Di na ko mabalaka nga tuwa siya sa layo. Kay medyo delikado biapod ang line siyang word. Kadto nga month, excited na ko kay lagi hapit na amo ang kasal. 2 days before our wedding, nilaag pa ko ato kauban ako mga amiga. Bisan pandemic, laagan yapon sila og nadamay ko. Bitaw. Dito may padong sila harapod nga kaila nga na ay resort. Pero follow the protocols gihapon. Unya mga gahi judog ulo ako ang mga friend. Nagsekreto og dala og mga ilimnon nga bawal man unta magdala og ilimnon nga gikan sa gawas. Mga hard pa jud ang gidala nila. Wa naman gi-check kay kaila man lagi nila. Siaw kayo akong mga kauban nga sige pa silag pangatawa. Then ingon sila nga, guys, tonight is the night ni atong lipayon atong friend kay last day na ni nga makapangbiga siya. Sige jud may pangatawa. Amaw kay ni akong usaka friend. Gi-surprised ako nila nga naay cake nga ang design kay dako kaayo nga kabalo namo. Aha kay to. Ilaha pa jud kong pugson nga kanon ako ang taas nga tunga sa cake. Mga aha kay lagi. Sumotong gitilapan na lang to nako eh. Kalain og kanon. Kung karay pa to, aw, kanon din ako. Bitaw. Diningon akong friend nga, but unfortunately, I forgot to hire a hat fafa. Hindi na nga tawa sila. Sayang ko no, kay maoro ba na'y akong giuban daw. Ang hat fafa. Haka tiyadigin. Diningon pa to kong isaka friend nga, di nalang good ta mag-hire oy, kay naa may daghan sa gawas. Kabantay mo pagsud na to. Naay aranggo po ha dito, nga side day. Kita jud ko. Diningon pa jud akong isaka amiga, nga bitaw guys, huwag ko mag-hire oy kay basin mapusilantang sir. And then nangatawa sila. Grabe na kinila kasaba ang amuragi pangyawaan. Sige pangatawa. Namisod siya sa karoom. Nakumpod siya nga room nga good for 4 person. Tiningon sila nga, before tamo gawas dari nga room, magtagay sa ta. Dali. Nagsige dyan sila tagay. Diyan ta ko mainom. Pero naapil na lang ko gahat kay murag nalingaw na pud ko sa kong mga kauban. Wapadyan makauban si Beshi ato kay di siya pwede nga mo leave kay busy man kayo siya. Sa kasal na lang daw siya mo atin. Medyo tipsy na ko ato og nakabantay ko nga sigig tawag si Ray. Dali-dali kong sulod sa CR kay sa baa manggod sa ko ang mga kauban. Dayo nang umusta si Ray sa kuha. Nitubag rapod ko nga okay raman kuhan. Tintubag siya nga, asa man mo ron? Asa man imuhang mga kauban? Nitubag ko nga, di araman mi sa kwartohan. I love you, han. Nitubag siya nga, nakainom ka no? Nitubag ko nga, gamay. Tiningon si Ray nga, sakto na ha, ayaw nag-inom. Ayaw na pun o gawas diha. Diha lang ka sa sulod. Tubag ko nga, hanoy? Maligo po man mi. Tiningon si Ray, paminawhan ha, dira ra ka. Then itubag ra ko ga, I love you. Then miabli nagkalit ang door o gibitad ko sa kong friend. Sa baa pa jod silang music kay nagdala-dala gudog bluetooth nga speaker ni akong kauban nga murag amaw nga nagdisco-disco na sila sa suod. Moto nga niingon sila nga, dali na day, kay manggawas na ta. Kahubogon na pod lagi sila ato. Tiningon to kong isa ka-friend nga, naidaghang lamion sa gawas guys. Bet na ko tong isa. Mga kahubogon na jud akong mga kauban. Nadungog jud siguro to ni Reba, mo nang nakulbaan na noon ko. Pagtanaw na ko, gipatay na niyan tawag. Gibutang na lang pod na ko akong phone sa bed o gitagaya na pod ko nila. Dayon gibitad na ko nila o nang gawas misarong. Dito midapit sa cottage nga naay mga laki sa pikas. Ako mga friends no kay murag mga buing na jud. Nagsugod nagkiat. Mga uga manggod. Paita jud ning mga uga kay mo nay mo first move ba.
Bita. Naalang ko sa Dublin nga nagbehave jud ko. Kay murag ako'y nahadlok na gunahuna. Nakunahuna ko ato nga mapatay jud kong Ray kung makahibawan ko niya nga nag-iatog apil. Naginom-inom lang ko sanmig apple sa kilid. Unya, naay ni kalit og tuol na ko. Ningon pa siya og hay. Paglingin ako, naka-smile jud ko kilid. Kevin? Hi. Akong classmate di ay sa high school. Di jud ko pwede masayop kay maudyo na siya kung perme nga ma-prince charming. Guwapo manggod kaayo ni si Kevin. Daningan siya nga, daan ko paligi. Ikaw jud lagi via. Kumusta naman ka? Tubag ko nga, di ah, okay lang gihapon. Ikaw? Nitubag siya nga, okay rapod. It's good to see you again. Nisamot naman kag kagwapo eh. Ayon ni katawa ko niingon nga, ay, char lagi oy. Ikaw ka, Kevs, kay grabe kayo ang pag-glow up. Nikatawa po na siya ana og maulig ito nga nag-istory-istorya mi niya. Nalingaw ko ana, og mi offer siya imnono na ko. Beer raman po to. Di man jud hard, pero madugay lagi na to inom, mahubog naman jud ta. Naglami na to among istorya niya. Sige ko katawa kay nagiskot lagi na mo tong panahon nga high school pa mi. Mga kabuang sa una nga pag high school og daghan pa. Kahibawo ko sa akong kaugalingon nga medyo tama na jud ko pero kahibawo pa man ko sa kuang gibuha. Basta nakahinumdum jud ko nga magunit-gunit na si Kevin sa akong kamot. Unya iyahang tarongo na akong buhok kay mutabon man sa kuang namo. Iyahapod na nga isok-sok sa akong tunggan. Pero para nako wala raman to. Kay sa una pa man, ing-ana na jud na si Kevin. Sweet kay na siya nga pagkalalaki. Maoligin ang kadugayan kay laki na pod iyahang gusto. Nakabantay na lang ko nga nainibitad sa kong kamot og pertage na kong kurata kay naasaray. Naingon siya nga, tara na. Naingon ko niya nga, naligi kahan. I thought duty ni mo karon. Kita na lang mi ni Kevin nga mura po siyag na siya. Hait kayog tinanawaan si Ray ni Kevin. Ningon na lang po ko nga, Kev, ari na mi ha. Nito bagra po siya nga, sige babush, take care. Paspas kaya nakalakaw si Ray while naggunit sa kong kamot. Huwag ako siyang gingnan na, nga han, wait sa. Ang akong bag to abia sa room. Tubag po siya nga, unya na to, ako ray kuha ato. Nang gawas jud me og padong me sa iyang sakyanan. Minahinay lang po't kugsod nga mura kog nahuwasan atong gabi una. Gisrado niya og mibalik siya sulod dito. Totod ana, nakita na ako siya nga nagdala sa kumbag. Hindi madrawing iyahang no. Then ako siyang gingnan, hanghan, wato sila kahibawo nga mulakaw na ko. Nito bag si Ray nga, kahibawo na sila, huwag ako na silang gingnan. Seryoso kayo iyahang tingog. Muragwa siya sa mood. Huwag na lang po ko magtingog-tingog. Nagbiyahe mi nga pabalik sa mga lugar. Daningon ko ni Ray nga, Han, halingaw kay dito ba? Kito akong kaistorya giniha, si Kevin dito. Ako at siyang classmate pag high school, Han. Smile-smile pa ko ana nga nag-istorya niya. Imagine, after so many years nakita migbalik. Close kay miyatuhan. Motoy akong perme partner. Kay muse man lagi ko sa saksya na mo before. Unya, Prince Charming po siya. Pero si Ray kay waray yun siya itingog-tingog. Murag bad mood yun kaya siya. Wala lang ko mutingog po og balik o gion na ko ang music. Nice kay mga music kay love song man. Nagkanta-kanta pa ko, unya ako ang tapad kay murag isapot. Nya samtang gakanta-kanta ko, gi-off bitaw na niyag kalit o gidapli niya ang sakinan og mihuno. Nakurat lagi ko. Pero naglain jud akong buot kay nga nung gi-off niya ang music. Lami biya kayo to ako ang kanta-kanta.
nanginit jud akong tungan. Nangutana ko niya kung naunsa siya. Nangisog jud ko. Nalain mangod akong buot sa iyang gibuhat. Wanagani ko niya tingogi o niya gi-off pa jud ang music. Nakaana gud ko ato nga murag na jud ko'y mabugno rong orasa. Di ko mo ilabisan pag polisya. Bugno on jud ako. Labi na kay nakainom nako. Nalagi. Ako siyang ginan. Hoy sir, ayaw jud ko inganaha. Makalagot kay ka. Naglagot ko nimo. Nangisog na jud ko atong orasa. Gipanawayan ako. Uyapon siya magtingog og iyahara kong gitanaw. Naglagot jud ko ni ato maong ako asyang gihapak-hapak. Ako siyang gingnan na tingog diha. Naamang naka. Siyagit na jud ko sa kong kalagot. Nakainom bi ako maunang mura kog buang ato. Dayon gigunitan niya ako ang kamot. O gigakos bitaw ko niya gila. Ako siyang gingnan na nga buhi iko. Pero gikisan pabitaw ko ana niya. Giayo dyan niyag paak ako ang lips. Shams, nawala ako ang kalagot siyang gibuhat. Alamiya kayo ato. Pagmilingkod dayon ko siyang lap. Nagtsulaan na yun niya. Giayo niyag tila pang ako ang liyo. Paubos akong dughan o gidali-dali niyag ubos ako ang pante. Nakadress raman ko ato God. Shams, nakamon ko galit siyang gibuhat. Kikikalit niya so dihang fingers ako ha. Huwag niyong siya. Nga ako ara ka. Ako rin pwede mo gunit ni mo. Mo na iyahang giingon na while nagtotok siya na ako. Unya iyang isa kakamot. Sige naglug-lug sa ako ha. Nakapanghawid jud ko siyang ulo. O kibita diyang buho. Kikipaspasan man niya glug-lug ang ako ha. Shams, nakasyagit ko sa kalami nga ko ang na-feel. Huwag ningon pa siya nga, walay pisan kinsa nga pwede mo gunit ni mo. Ako lang han. Ako alang ka. Ako ara ka. Nito bagrapod ko yes, kay gasigin ako agot nga. Kay grabe na siya kalami. Diniana siya nga, bisan si Kevin. Hait kay iyahan tinanawan ako og nawala bitaw nagkalit ako ang uwan. Nidali-dali ko gahawa siyang lap o gitarong nako akong itsura. Naglagot jud siya. Nabitin jud siya kay ni undang man ko galit. So nagselos jud ay siya sa kong classmate nga bayo. Modayng lain kay iyahang mood kaniha unya wala ko tinggi. Dayon mi action siya kiss nako pero ako siyang gitulod. Tinangay siya sorry sa kuha. Huwag ako siyang gingnan. Paghilom dihari. Gisungutan para ba ko ni mo. Dayon gihikap-hikap niya akong paa. Ako apon niya iwakliihang kamon. Then sige lang gisyag pangayo og sorry sa kuha. Huwag ningan siya nga. I know nga dito may akong gibuhatan. But sorry kayo. Nadala lang ko sa kong gibati. Sorry kayo. Nagselos lang ko ato niya. Ako siyang gitanaw nga mura gid siyag nahamakan sa kaliputan. Nakatawa man noon ko nagunahon na. Daningon si Ray nga, wako malipay sa kong nakitaan nga nagunit-gunit siya nimo. Sorry. Nitubag ko nga, nagselos ka tong Kevin. Wala siya mitingog nga mura siyag na uwaw. Selos-selos ka ato niya. Not knowing nga laki ang gusto ug dili babae. Basin gani crush ka to niya kay grabe ihan tutok nimo. Then nikatawa ko. Iyan lang kong gitanaw nga murag na confused jud siya. Nakuta na siya aga. Baayo to? Nitubag rapod ko go. Anday nangatawa na lang ming doha. Murag jud mig mga yabag niya. Nipadayon siya drive og midiretso mi sa hotel. Umin ang ulay sa balay na mo. Di man po ito mangita si mama, kay kay po man to siya og asa ko. Ako siyang gitanaw, og sige lang siya gismile. Manyak jud kaayog nawong ni akong uyo.
bisagun sa unay. Manyak na lamig. Sa mga tong minaog may sasakyanan, umisulod sa hutan. Din may ingan siya nga, kakanunon manggutuhan. Nitubag ko nga, aw, gigutom ka. Tara, mangaon ta sa gawas. Tubag si Ray nga, halain man akong gustong kanon. Ni-smile na siya, umikidahat na ako. Kahibaw jud ko siyang buot pasabot pa. Ikap-hikap niya akong ba while naanami sa elevator. Ako siyang gingnan nga pagpuyo diha eh. Nito bagirapod siya nga wabitaw CCTV 3 sa sulod. Siyang gingnan nga saba ka pagpuyo diha. Pag-open sa elevator, dali-dali po siya gawas o gibitan ko. Murag naghinam-hinam na yun siya atong oras. Pagsod na mo, i-close day niya ang door o gigakos din ko o giayo-ayo o kiss. Ang siyang gingnan na nga wait sa han. Wait sa. Tubag siya nga, unyanahan, halami na kayo ikaon mo. Nitubag ko nga, wait sa ligi. Kay kaihion ko. Ako agi siyang gitulod o midagan ko padulong sa CR. Pero gisunod din ko niya. Sige siya gismile nga nagtanaw na ako. Pagkuman ako ihi, mitindog na ko o ako noong tang isa ka akong pantibusyon. Pero gikalit bitaw ko niya tumo. Gihubo niya og balik. Niya giayo-ayo ko niya paak sa loob sa CR. Gidali-dali niya tanggal among sanina o gipaagas ang tubig. Dito ko niya gibitad o nagpatungod ming duha sa shower. Shams. Lami ah sa paminaw. Ang karabi ka romantik ba? Yayo niya tila pa ko ang liog. Paubos akong dugan. Nagpanggunit yud ko sa shower curtain tungod sa kalamit. Iyang gikabot ang sabon o isabon ang tanian ako. Pero ako siyang gipahunong. Siyang gingnan na nga wait. Ayaw na. Di ko ana nga sabon. Hanako'y sabon dito. Paghuwat sa dia. Midali-dali o gawas nga nagtulo pa yun ko kay basa na biya ko. Niingon pa siya nga pareha rabi ani na sabunan. Pero mitubag ko nga di ko ana alagi. Nitubag pa siya nga dugay pa kadiyahan. Di na lang ta manabunhan iba sinsunod tuig pa ni mo makitaan imuhang sabon. Imbis kay medyo romantic na kayo to. Naudlot noon tungod sa sabon. Pagsun ako balik, naligo na siya. Human na gani day siya og naligo. Niingon ko nga, asa naman kahan? Nitubag siya nga I'm done. Og gipislit ako ang ilong. Naglagot-sud ko niya ato. Abi ko bag mag-loving-loving mingduwa sa CR. Kay iya hakon sabunan. Unya di ay naguna-una na siya gligo. Motong gisapot-sud ko. Gilak day na ako ang door sa CR. Pagawas niya. Nanoktok pa siya, ingon siya nga, Han, open please kay mag-toothbrush pa ko. Wadyan ako siya pansina o sige ko yaw-yaw sod sa CR. Bahala ka niya. Tugaya dyan ako miyundang og liko. Mga kapilak ako ato sige balik-balik og sabon. Pero gisapot siya lagi ko. Kay dugan magikunuhuman og ligo, pagawas pa na ako, nagida na siya og nagbukot sa hapot. Ni samot jud akong kalagot ato. Nagilis ko niya nagblower sa kumbuhok. Dito jud ko tungod niya nagblower kay maayo nang makamata siya sa kamotuuran nga gisapot ko niya. Bahala nagsabaan siya sa kumblower. Pero di man jud ingon nga saba ang blower pero hilombi ang room. Sumoro jud toy nagbanha sa sulod. Minahinay siya lihok o giubos ang habol unya mitanaw na ko. May smile pang amaw. Pero wa na ko siya pansin. Diningon siya nga, humanaday kagligo, humutas akong hanay. Pero ako lang siyang gisigahan sa kumata. Nakatawa pa na siya nga nagtanaw na ako. Mibangon siya o misulod sa CR. Di na siya makatulog o dili magbrush sa tiyo. Pagbalik pa niya, mitereso siya higda o nagbukot sa hapon. Naglain dyan akong ginhawa pa. Gisapot sud ko niya ato. Mura siyag nanungog na ako.
mag-unsar dahi mi sa hotel ato. Ni Adto Rami para matulog. Aha ka, Jod. Sa moto nga mihigda na lang ko og akong gibita dang habol. Wa pa Jod niya buhi eh. Nagbinitaray pa mi niya. Maraming mga amaw, Jod. Ako Jod nga gituduhan og bitad og nagbukot ko dayon. Dayon gihag ko niya sa akong loyo. Shams, kalami sa feelings eh. Watahin ako siya pansinasayang gibuhat. Nag-pass if ko nga wa pa ko'y pake bisan pag ayuhon ko niya ko. Pero aha ka, Jod. Kay kadugaya, nagkalami man Jod sa paminaw. Labi na atong ginay-hinay niya Jod. Ay hangkamot sa kuwa. Huwag sige, Jania girl. Ang ako ha. Shams. Nakabiyong ko gahat bisag di pa ko katulgon. Pero wa, Jod na ko siya pansina. Wala ko milihok nga nagpa-as if rako nga tug na tahay ko. Huwag niingon siya nga. Han, basaan naman lagi. Aha, nanginit siya akong nawong siyang gingon. Medyo nauwaw. Dili siya di ka deny nga gilamihan na po't ko atong rasa. Minihinay siya paibabaw na ako o gihagkan akong liho. Gitalapan niya akong kilid sa akong dalunggan. Shams, giloka kayo. Dayon gikisan ko niya o kiayot ko niya siya. Siyempre ni bawos po ko, kayo mo obi ato ako ang gusto. Magdingan siya nga, wala na isapot han. Ito bagra kog amaw o gihapak na ko siya. Misod siya si labom sa habol o dito siya sa kong bugan dapat. Nagkaraw-karaw na po siya dito sa ubos. Dayon gibita niya ang habol. O gibutang sa kong ilan dapat. Og ningon siya nga, di raguta maghabol hanbe. Gusto ko mo tanaw sa mga laos. Tubag ko nga, amaw ka kung wa ka magsigig tanaw na. Itubag siya nga, amaw gani. Gusto ko mo tanaw og balik. Nga kanang hayag ayo. Ningon ko niya, nga o, tanawag pa maayo. Nitubag siya nga, lamia man dyan ni Mohan, makabuang man ka. Then itubag ko niya, nga daghan na kayo istoryahan. Ako be, dayon gibitad na ko siya, huwag ako ang may paibabaw. Kigunitan din ako ang iya, huwag kinahinay na ako gaon. Higupon og ayuhon dyan. Nakamon yud siya galit. Habi din niya siya ray kamao mo palami. Nigahigid siya sa kuang gipo. Dayon misakay ko niya, og ako na ang midrive. Yayo-ayo dyan na akong grind niya kanang mabuang na siya sa kalami. Piyong-piyong yud siya sa kalami sa kong gipo. Sapa kayo siya. Gipaspasan na ako og drive. Hugwa na dyan ko'y break-break. Igunita na niya akong hawak para tabangan ko sa kong gibuhat. Hapit na jud ko nabot sa langit. Og nakasyagit jud ko sa kalamian to. Wala jud ko ilaing nasulte. Og giumod na ko kung nawang siyang liyon. Mora ko gibikugan sa kalamian. Siya na pod ang may pababaw na ako. Og siya na pod ang may drive. Ay grabe kay siya makahandos ba. Kay mora magmabungkag jud ang ako. Grabe kay siya. Mabuang jud ko. Perme na lang ko niya ipayaw sa langit. Kanindot sa pamati. Kanindot sa paminaw. Nakatulog, nakatog jud ko nga lami kayo sa feeling. Nakamatagod ko nga nindot kayo kong mood. Sayo miniya ng lakaw kay naa pa mi asikasuhon. Medyo na busy mi atong adlawa kay nag-prepare me for our wedding. Kay pagkaugma to, adlaw na dyan na mo. Simple lang man to ang mga kasal. Civil wedding lang to. Pero, bisaning ato lang to kasimple, pero memorable kay siya para na ko. Kaya mo tong adlaw nga makaingon ko, nga finally, ako na yun siya. Ako na dyan siyang property o gwa na ibisan kinsa pa ang pwede nga mo ilog niya. I'm already his wife and he's already my husband. I have all the rights ang muilog patay. Ang bitaw. Wala may nag-hotel ato.
sila haming balay nang wali pagagabi. Nganong mag-hotel man, nga naaman siya'y balay. May nang adto daw may mag-honeymoon sa balay niya para memorable daw ang mga first night together as husband and wife. Kay wala po ni uli ihang mama og papa siyang balay atong gabi una. Kay dito sila ni diretsyo sa balay siyang kuya. Wamagod ang asawa ni Kuya Reggie ato kay nilarga man ligi kay nagtrabaho man to sa layo. Sadto sa iyo di pa dito sila okay ato tungod lagi sa naitabo. Muna usahay ato na ihang parents sa balay siyang isuon kay naaman laging mga bata. Tinaingon siya nga, "Han, gusto ka magdungan tagligo?" Sige siya kiss sa kong liog ana, o gigilokan siya kugayo. Nito bagrapod ko nga, pwede po. Dayon mi atubang ko niya, huwag ako siyang gikisan. Gialsa dayon ko niya, huwag nisulod mi sa CR. Nagniluguray mi niya dito, huwag iha kong gisabunan, dalang massage lagi po sa kong lawas. Giayo ko niya kiss, gikan sa kong liog, padulong sa ubos nga part sa kong lawas. Mihopo siya. O iisa ko ang isa ka pa. O gibutang siya nga baga. O ningon siya nga. Spread hand. O gihinay-hinay niyang kaon na nga po. Nagpangumot ko siyang buhok. O sige lang kumot. Gitudahan manon niyag tila nga po. Munang nakasyakit ko sa kalamin. Mura jud kog mabuang siyang gibuha. Minihinay siyag barog o gipatalikod ko niya. Hungningon siya nga, "Alami kay kahan, ngayon ani ato ang posisyon." Dayon gigunita niya ang ako ang buhok. Hungningon siya nga, "Bandhan." Girabsa niya ang iyahas sa kumba before niya gipasod sa kuha. Shams ka lami. Lain na po niya agot nga nga migawas sa kumba. Pinagentle lang to pero grabe kayo kalami sa pamina. Nay pinarub-rub sa kilid nga mo'y nakahatag og dugang kalami sa pamina. Makabuang siya. Legit siya. Kadugayan niya gduslak sa ako. Gipaspasan na niya. Gigunitan pa niya akong hawa while giayo ko niya gduslak. Sige, jud kog syagit sa kalami. Kung makamatay lang ang kalami, gihaya na ko ato. Habitaw. Pero, wala pagi na siya makontento. O gialsa na po't ko niya. O gipabilang ka. Gidasok din niya ang iyahas ako. O gipaspasan na po't niya. Nagpangumot sud ko sa kalami atong orasan. Hagiayo-ayo ko niya kiss. Gikisan niya akong liyo. O gibinlan dyan ni Agmarka ang bisan asa nga parte sa kong lawas. Napuno dyan ko sa kiss mark atong panahuna. Labi na sa kong dughan, puro dyan kiss mark. Grabe itong gabi una, mo'to'y pinaka-wild nga palami nga mong gibuhat ni Ray. Bisan unsa mo ang posisyon. Nay nagtakilid ko, unya iya akong duslakon. Napoy pinatalikod. Napoy pinabarog nga isa katilang ang iisa. Maghayang nga duha katil ang iisa o ipatong siya nga baga. Promise. Hawoy kisya sa muscles pero lami kayo. You should try it guys. Ang bitaw. Muna'y tinuod nga pagbayaw sa langit. Sumoto, nga after itong adlaw nga giusa mi isip usa ka magtiayon. Daghan na kayong nagbago na ko. Abi na ko nga ang kaminyoon na pareha lang sa uyab pa pero dako na di ay og kalahian. Nana ko'y obligasyon sa sakatao. Nanay mga butang nga dapat gampanan ako og mga butang nga dapat tikayan ako. Nagdako ko nga permi na akong mama sa kong side to guide me. Ako biya ang kinamanghuran maunang mama's girl kayo ko. But this time dapat magkat-on ako nga ako na lang kay usan ako kaasawa og di magdugay. Mahimo na pud kong inahan sa mong mga anak o magbuo na may pamilya. Akong husband naman na-assign sa mong lungsod rapod.
sa pag-duty niya, nara ko sa mong balay magstay. Pag-off niya, manguli mi dito sila. Ingana lang sa mi. Gantod ni abot nag usa ka buwan gikan atong gikasal mi niya. Nakuna-huna ko nga mangitag work nga di irapod duol sa mua para naapod ko'y buhaton. Kailaay man kaayo og naalanta sa balay. Pero si Ray kay di umasugot nga manarabaho ko. O gusto niya nga naalang ko sabay nga magstay og di siya gusto nga mulakaw ko. Gisabot na ko siya bisan gusto na nakong manarabaho. Isad man pod kaayo og ako siyang supakon. Kay mauna unya noonay rason nga mag-away mi niya. Pero grabe jud kay I really love to work na. Nga kananggikan sa kong kaugalingong singot ng kwartaha nga kung gustoon. Kung naaman gani ko'y gustong paliton. Then I one time nga nag-istriyahan ay minari. Ingon siya nga, kaya man ka na kong palitan sa bisan unsay gusto ni Mohan. Unsa pamday imong gipangita. Nag-start na po mag-argue niya about tagiana. Ningon ko nga, Han, gusto ra ko ba nga napod ko'y maambag na tong duha? Nitubag siya nga, maambag? Wa naman ko mag-need anahan. Gusto ko nga naara ka dere. Gusto ko makita ka nga nalang ka sa balay. Nginiguli na ko, naa ka. Nga ikaw akong makita. Nitubag ra ko'y fine. Then nidiretso ko'y sulod sa kwarto kay murang ni sakit ra kong ulo sa istorya niya. Mojo na ipermi na mong lalisan niya. Usahay mo hilak na lang ko. Gusto man dyan ako manarabaho. Kay feel na ko, mapanos ra ko sa balay kung naara ko permi dere. Sometimes akong tawagan sa beshi ug mo share lagi ko niya sa kong problema. Mingon pa siya nga, day, ayaw na lang good sa pakay mong bana. Unsaon taman na nga maumanay ang gusto. Just follow him na lang day para di mo maglalis niya. Tubag ko nga, di dayoy, grabe mood kay siya, mura siya di makasabot na ko. Tubag si Beshi nga, day, unsay akong ingon ni mo. Ingon ko nga dapat sabto ni mo siya. Magsabta na ilong good mo. Sabta siya, kay mo may ang gusto. Can't you see, nga love kay ka o pinangga kay ka si mong bana. Mabitaw nang di siya gusto nga manarabaho. Kay di siya gusto makita nga mahago ka. Nitubag ko nga, may man og mag-alsa-alsa kong usakasako nga mga bukas. Dili man. Tubag siya nga, dalagi, gahi lagi goto ko. Pastila na kong beshi. May gani ka kay nai stable job imong partner. I'm sure wajan mo maglisod kay dako man og sweldo. Unya, wa pa man pod na igibuhin. Unya, wa pa man pod mo igibuhin. Tubag ko nga, day, mapanos ko sa mua. Di ko musugot, ana. Nitubag akong beshi nga, saba diha, kumuton dyan ako na imuhang bugan. Bitaw, day, paminaw guna ako, be. Ang akong friend no, di gi siya mo-agree sa kong gusto, o gwa dyan ko'y mahimuan eh. Day, nangatana pa na akong beshi nga, huy, day, kanusa man mo maghimog, baby, oy. Basudli na nang sudlanan ni mo, ingna imuhang bana. Kay gusto na nako nga mahimo nga ninang day. Tubag ko nga, di sa kog baby dayo eh. Tubag siya nga, huy, buing dyan niyo. Bitaw, nakaunaw na dyan ko ato nga di pa ko ready nga magka baby. Mabitaw ng tong wa sa dyan ko magpabuntis. Sa wa pa may makasal niya, ako ano dyan siyang giingnan nga di sa dyan ko gusto baby og nakasabot tras niya. Pero sa kadtong nakasal na mi, magsigi na siya ghangyo na kog anak. Gusto na niyag anak. But sometimes, manggod, makahuna-huna ko nga ready na baka ako mahimong mama. Oh my God. I cannot pa dyan. Sa moto, nga Sunday morning to, nga nakusod sa kwarto, nga nagatubang sa samin, while nagtanaw og video sa Facebook. Nasa Ray sa CR kay naligo ko kay naamila ko. Ako jud iyahang paligoon og una kay langayan biya kayo ko. Well, sige kong katawa, mitingog iyahang phone nga naa sa iyahang bag. Wala sa tunako pansina
Pero katulo na jud nga sigig dawon, so mibarug ko ug ako ang gikuha iyahang phone. Pagtanaw na ko kay number man, so akong gibutang og balik. Pero mitawag na pud og balik, so ako ang gitubag. Pero tingog man sa babaye og hinay ra iyang tingog. Pero natingala ko kay gipatay man dayon ang tawag. Ako ang gitawagan og balik pero wala na tubaga. Murag naglain man akong paminaw. Sumoto ko ang gituktok si Ray sa CR. Ako siyang gingnan. Ngahan, naay nanawag ni mo. Ang babaye. May abli ang door nga nakatapis na siya og towel. Kay humanaday siya pudog kaliko. Nanguta na siya kinsa man. Itubag pud ko nga wala ko kay bawo kung kinsa kay gipatyan ko pagkadungog niya sa kontingo. Then nag-ilis na dayon siya boxer o niya sando. Gikuha niya ang phone o gitanaw. Then ako siyang ipanguta na usap na kinsa man ang nanawag ni mo. Itubag siya nga wala ko kailahan. Itubag ko niya, nga really? Nga nung kailaman siya ni mo? Itubag siya nga wala ko kahit bawal lagi. Niinit jud akong dunggan ba? Huwag ako siyang gingnan nga tawagi siya balik. Itubag si Ray nga sagdi na lang gunahan, ayaw na sige pansinan na. Pero mitubag ko nga gusto ko makahibawo og unsayhan tuyo ni mo. Nakagikadlukan. Nga nung di man ni mo tawagan og balik para makahibawo kag si kinsa. Sumoto akong gikuha yung phone siyang kamot og akong gitaksan ang number nga nagpa-as if ko nga si Ray ko. Huwag ako siyang giingnan nga mutawag kong balik. Pagtawag na ako, niring na, huwag ito bagda yun. Akong giingnan si Ray nga istoryahon niya. Pero nanginit sa akong dunggan pagkadungog sa tingog kay familiar kayo. Ningon ang babae, nga Ray please, anhias ako. Wala'y tingog-tingog si Ray nga murabog na lisang siya sa tingog siyang istorya. Nangutanap siya kunuhay o kinsa ni. Pero nakulbaan na dyan siya nga klaro kahit siyang nao. Mura na dyan umitaas sa konsungay pa. Nadyan ko'y kutob o kinsa ang nanawa. Ningon ang babae, nga Ray, gihilantan ko. Gimingaw po't ko ni mo. Sige ko gidamgo ni baby. Naghilak pa ang babae sa pikas linya. Mura dyan ko gipanuwayan sa kong nadungog. O giilog na ko ang cellphone niya o ako mitubag. Ako siyang gingnan, nga hoy inday, wala ko'y labot bisan pag mamatay ka diha. Ayaw na tawagi ako ang bana. Then gipatay din sa girl ang tawag. Sa akong kalagot, gilabay bitaw na ako sa baddie ang cellphone. O ako din siyang giatubang o gisagpaan ako siya sa akong kalagot. Ako siyang gingnan, ang anong sige pa man na siya tawag ni mo ha? Nakahilak jud ko sa kong kalagot ato. Feel magod na ako nga naadyo'y something sila kaya nga nung magsigi pa manugtawag ang girl sa kong bana. Gimingaw di ay ha. Ako siyang gingnan. Huwag ikapila jud na ako siya gisumbag-sumbag. Huwag ako siyang gingnan pa jud nga. Tugani ko. Sige pa magkita-kita na niya. Nga nung naa siya'y number ni mo. Di ba bago ng imuhang number? Tugani ko rin. Pero iya akong gigakos. Kay mura man kog nagwala na jud. Ugingon siya nga an paminaw. Wa may relasyon niya. Nitubag ko nga di na maoy ako ang gipangutana niya. Akong pangutana nagsige pa ba mo kita anak niya. Wala siya mitingog o ako na po siyang gisukma. Ako siyang gingnan nga tugani ko ba. Kailar ba dyan ko ani iyang batasan kung di siya mutingog? It means, tinood dyan. Pero may tubag siya nga wala daw siya ng babae. Kung siyang gingnan nga nasakpan na gani ka, mudinay pa dyan ka. Nagsigin ako gila ka to. Dahil naingon si Ray nga, Han, please. Tuuhi ko. Wala ligi ko ng babae. Tubag siya nga, unya, hanga no man na ha.
unsaon na nimo pag-explain ako nga gatawag-tawag pa man ang babae nimo. Ningon si Ray nga, paminawas ako han. Wala ko siyang gingnan nga naminaw ko. Ganihar ako naminaw. Giayo dyan ako siya gisumbag, kay grabe na nga kalagot ako ang na-feel siya. Iya akong gipugnan ako ang gamot o gigakos ko niya. Ingon siya nga, cheater. Sige kong syagit nga dalang hila. Nagwala na dyan ko. Gigunitan dyan ko niya o gigakos o gugot niya kanang di na ko makaliok-liok. Ako pa siyang gingnan nga buhi ko. Nisyagit na ko sa akong kalagot, kikuha na ko ang picture frame sa ibabaw sa mong drawer o gilabay na ako sa floor. Nagwala na dyan ko ato. Mura namang good ko, gipanuwaya na tong orasa. Nabuak dyan ang frame. Amo arabatawan tong picture niya pagkasal. Nagkalat ang mga bildog, ako dyan ug ayo og tamak-tamak ang buwak. Tungod sa akong kalagot, nabuhat dyan ako. Huwag mampugoy na feel nga sakit. Bisa nakita na nako nga naidugo sa floor, wa jud ko sakit. Grabe mang good, lagutan nako atong orasa. Then gibita na jud ko niya o gialsa ko niya. Nitaas na pod iyahang tingo. Say na to nga nasuko na pod siya pero kadto nga time wa na koy pak. Bisan masuko siya gapin. Pinaglagot bi ako niya ato. Masakit pa man ang gibuhat niya kaysa sa mga samad nako. Nilubog yun ko sa floor og sigig hila. Nagkabuang-buang taon siya og unsaon ko niya nga nagkadugo na ko. Kameraton duha silang balay at tuwan lawa. Pag nagsigilan yun ko hila, na-feel naman guna ko ang kahapdos akong samad sa til. Nagsigil na og dugo. Gialsa din ko niya o gidagan pa doon sa gawas. Ogwa na yuto niya na lakang balay. Nakapandar siya sa sakinan nga murag kuwang na lang ilupad niya. May gani kay dool ra pod ang amuang RHU. Dito dahin ko niya gidala. Kay kung sa hospital pa, layo-layo pa man. Di man jud ingon nga dagko ang samad sa kontel. Wala na gani gitahi kay di man siya dagko og lawom nga samad. Pero halos mapuno jud sa samad ako ang right foot. Sa left kay di ira kayo. Sakita kay paghunad. Pero masakit ang kamatuuran niya akong bana. Nagkita-kita pa atong bayanan. Niuli may nga wala na may gatingog-tingo. Bisan isa na mo, wala'y balak mo tingo. Bisan naglagot ko niya o di ko gusto magunitan, wala ko'y choice kay di man pwede itamak ng tiil. Kay sakit kayo. Gialsa ko niya pasulod sa balay. Nagtulo ra kong luha nga na ako sa kwarto. Wa madayon amo ang lakaw niya nga imbis na ang tamay paliton nga gamit. Nagkigda ko nga nagtalikod og naa siya sa pika side nga naglingkod. Ako siyang gingnan nga ihatod ko sa mga. Pero may gunit siya sa kong bukton pero ako siyang giwakli. Ako siyang gingnan nga ihatod ko. May ginhawa siya glawang. Giniingon nga han pa sa luha ko. Nitulo na po akong luha. Wala ko nitingog kay masakit rag sa mota kong dughan. Then hapit ato mag-alas 11, og may barog siya. Ningon siya sa kuha nga, gigutom na kan, magpalit na lang kog sudan na to. Wala na ko siya tinggi og minahinay siya gawas. Nagsigi ko gunahuna ato nga kumuli ko sa balay, matingala po to kong mama og nonsa ko. Mabalaka na po siya. Munang wa na lang ko milahos ulit. Pagbalik ni Reggie ka nagpalit og sudan, siya nag-prepare sa mong paniud. Og dito lang minangaon sud sa kwarto. Bisan naglagot ko ato, nikaon jud ko kay gigutom na kay ko, kay wa man ko na maam. Iyahan na unta kong hungitan, pero akong giilog ako ang kutsara. Ako siyang gingnan, nga ako ra. Wala man ko na pungkol. Wala rin po siya nitingog, og nipadayon lang og kaon. Maldita man jud ko, pero maayo man ko kung tarungon lang ko. Pero sa gibuhat sa kumpana, migawas jod ako ang kapanoy. Pagkumanyag kao na dahin siya gitawagan, nagsugod ay siya nga magpapalit og crutches para nako, hindi biya nako matamak ako ang isa katil. Nagbaso biya ako ato mga panahuna ug nganong ako ang gitamak-tamakan tong mga buhak. Di unta ko mag-antos o kiyang-kiyang. Pagkagabi ana, kumanag pa ni hapon.
Naglisod taon kog half bath. Di ba ako makatog o di mag half bath. Bisa naglagot ko sa kumban na wala jud yapon ko'y choice, kundi magpatabang niya o gimasa. Wala ra ko'y tingog-tingog, well iha kong gimasaan. Naglingkod lang ko og nakaputos ako ang mga tiil para di mabasaw gabin. Pagkahuman gitabangan pag kuniya o gilis. Kapait ba? Dahil naghigda-higda na ko og sige ko ginuto. Sakit jod kayo kung dughan o guaw kay bawo unsaon para mawala ang kabugat. Sakit jod kayo kung dughan o wala ko kay bawo unsaon para mawala ang kabugat niya ko ang nafil. Nakahuna-huna ko na gimahal ba jod ka ako sa kumpana. Nganong nabuhat man to niya. Dayon may nahinay siya agtapad na ako. Wara na ako siya pansina. Huwag ningon siya nga sorry. Then may gunit siya sa kong kamot. Nito napundo kong luha. Nagsigi kong gihingos o giyahadain kong gigakos. Huwag ningon siya. Ngahan, I'm really sorry. Siyang gingnan, ayaw sige sorry kung buhaton lang gihapon ni Mugusog. Itubag siya nga. Han, tinood niya nagkita may ananiya. Pero wa man to na ako gigusto nga magkakita may. Ako wa siyang gitanaw nga puno sa kasakit o kundugan. Huwag ako siyang giingnan nga wala gigusto. Pero nagkita at yun mo. Unsagod na ang istoryahe rin. Binuang man na. Nainay tabo ninyo. Tugani ko. Sakita jud sa kong heart ato nga time. Hindi jud na ako na ma-imagine kung tinood man gani nga ga-char-chars lang doon. Huwag na inahitabo nila. Makapatay na jud kong tao. Huwag ningon siya nga. And please tuuhi ko. Huwag man ko magbinuang ni mo. Huwag ko'y gipuhat nga dautan. Nitubag ko nga. Huwag magbinuang pero nagkita mong duha. Gikuhaan na lang di ay kunimog bota. Nitubag siya nga, siya ang miyad doon ako. Then nag-start siya gisulti about ato. Sige na dahil ko nung nagtawag ang girl sa iyang kauban. Kasi iligaw pangitan. Kay daghan kaya siya og drama. Di daw siya okay, di daw siya makatarong og tulog. Kasi sige siya damgo silang baby. Sige siya kasakit og daghan pa kay siya gras. Napoy kauban sa kumbana, nga gihatag po dahil dayon iyang number sa bae. Makalagot kayo naunaon. Ako siyang gingnan, nga nung waman ka nagsulti na ko bahinan na. Nga nung kailangan pa man nga itago ni mo na ko na. Nitubag siya nga, kay kabaw kong masukukan, kay kabaw kong mauna po na hinungdan nga mag-away. Nitubag ko nga, so kung wapaday na ko nasakping agatawag-tawag siya ni mo, forever na ni mo na nga itago na ko. Abi ko bag-honest ka. Nganong kailangan pa man nga itago na nimong mga butanga da rin ako. I'm your wife. Katungod na ako ang makibaw rin. Katungod na ako ang makibaw nga na ay mga panuway nga sigig samok ni mo. Nito bagira siya. I'm sorry han. Kahibaw ko nga nasayo ko. Nito bag ko nga. Oo, nasayo po dyan ka. Dako kayong sa di ka honest nga pagkabana. The fact nga gitago ni mo na ko ng pagbiga-bigaan ng babae ni mo. Consider niya na siya as cheating. Nag-cheat ka na ko. Kay gitago ni mo na as ako. Nitubag siya nga. Wala mo ko mag-cheat ni mo han. Kaw ako'y gipuhat nga dautan kauban atong bayana. Tubag ko nga. Asa din na padong ha? Nga kadugayan ana matintal man ka. Nagun mo'y past niya. Unsa man day imong gusto nga mag-round to na pud mo. Gusto ni mo utrohan na pud siya. Kay wa man na dayon tong inyo before kay namatay man. Gisungutan man jud ko ato mo nga ko atong nasulte. I know nga murag sobra na pud ko mga istorya ato. Pero mabasol pa day ko ninyo. Nasakitan bi ako atong panahuna. Dahil niingon siya nga, ayaw pag-istoryaan ng Via. Nalain dyan akong bot ato paingon niya. Gitawag na dyan ko niya sa kuwang name. Kahibaw ko nga nalain po siya na ako. Wala siya miting og balik og nihilak na po ko. Huwag ko siyang gignan na ngalakaw at dunia.
kay basin siya jud imuhang kalipay. Ako siyang isang magsumbag sa dugan. May barog bitaw na siya og may gawas sa kwarto. Sa akong kalagot, gibaton ako siya sa unlan pero close ng door. Nisyagit ko sa akong kalagot og nagsigi ko gila. Haka, nag-walk out siya. Dayon, nadungog na lang nako nga may andar ang sakyanan. Mura jud kog buang ato nga pagkadungog nako nga may andar ang sakyanan. Nagdali-dalik og barog og naumod pa jud ko kay sakit biya sa konti kay di matama kang usa. Nihilak na lang ko sa kasakit. Sakit pa konti il na punan pa sa kong heart. Wadyo ko may bangon nga nara ko sa floor nga naglubog og nagsigigila. Aha ka, kagibiyaan ko ni Rain. Milakaw siya nga walay panamili. Mwadto na baka siya siyang other woman. Nagsigi na pud kog hila ka nagunahunaan na. Ang gikapoy ko. Gikapoy na ako ang lawas sa galag. Huwan ako may barog. Og nakatulog di ay ko sa ubos. Manghapit pa siguro to mga usa ka oras nga nakatog ko sa floor. Nakamata na lang ko kay na inialsa na ko galit. Og sigig tawag na ko. Pagbuka pa sa kumata ang ako adang bana, huwag abi ko nagdamgor ako ato. Nungta na siya kung okay rin ako. Makita niya siyang nawong nga nabalaka siya og naunsa ko. Pamagod ko naunsa, nakatulog rin ako sa ubos. Sumutong iya akong gibutang sa bed o gigakos ko niya og niingon siya nga, "Han, I'm sorry. I love you kayo." May barog siya og ikuha ang plastic nga iyang dala. Nagpalit ay siyang pagkaon, maunang nilakaw siya. Diningon siya nga, "Ganahan ka mo kauna ni. Kahibawo ko nga favorite ni Nimo." Nagpalit ay siyang fries, burger o milk tea. Kasweet ba sa kumbana? Sweet, sweet lagi kay nakasalaman. O siyang gignan, "Ganong nagpalit ba man ka ani?" Itubag siya nga, "Diday ka ganahan mo kauna og burger han." Wala na kumitingog nga nikaon ko dayon kay naglaway ko sa fries, burger ug milk tea. Naulian akong buhon. Abibedyon na ako nga tuan na siya sa babae niya kay gibiyaan man ko niya guway panangin. Nagpalit rin siya og pagkaon. Medyo nigaan-gaan na akong dugan. Ihap akong gihungitan sa fries. Kasweet ba? Pero ahak dyan itong bayhana nga naglagot ko niya. Makita lang na ako siya kay langkaton dyan ako ihang heaven's gate. Habitap. Padong naon takogtog pero akong bana, sige na po doon hikap-hikap sa kumpaa. Kahibawo ko o unsa ihang gusto. Katusik ko na po siya. Grabe pa kayo kasakit akong tiil. O niya dos lakon pa ta. Asa na lang ta mo lugar ani. Diningon siya nga, "Han, katulgo na ka." Pasumangil siya. Itubag ra ko nga, "Medyo." Dayon may kiss na siya sa kong liog. Kung minahinay og sulod ihang kamot, sako ang sinina. O siyang gingnan, nga sakit akong tilray. Itubag ra siya nga, "I'm sorry yan." Miundang siya siyang gibuhat, nga naluoy ko nga nagunaw na. Kahibaw ko nga gahi na kayo ang nasa ubos niya. Sa moto, nga minihinay kog atubang niya, huwag ako siyang gikakos. Huwag ningon siya nga, "I love you, Han." Huwag may kiss siya sa kong agna. Nitubag po't ko nga, "I love you more." Huwag ako siyang gikisan siya ang lips. Mura yun siya nabuhayan ng loob sa kong gibuhat. Huwag abdik ay siya nga may hanggab sa kong simon. Huwag iayo-ayo ko niya kiss. Malangkat mampod ato ang papa. Nangutana pa siya, "Okay ra kahan?" Nananghid pa siya kung okay ra ba nga mudus na. "Aw, okay kayo. Mitando lang ko. Abdika Janiya, nakapopos sa kuang gisuon." Nasabot pa dyan sa konti. Sakita lagi. Marisi dyan lagi na ako kay praning man dyan akong oto. Kung apaunta ko nagwild o nagtamak-tamak sa bildo, di unta ko masama. Lamin unta kayo mong duslak-duslak niya at tong gabi una.
Pero bisan ako'y samad ng enjoy man gihapon ko sa mong gibuhat pagagabi eh, kay giayo man ko niyag palami. Gipalamian dyan niyag ayo kong dughan. O giayo-ayo niyag kumon. Ginahinay niyag kiss sa kwantiyan. Bobos sa kong pusod. O gihagka niya ako ang pusod. Shams kalamin. Gitalaan pa niya nang ako. Human kay giayo na niya kitkit. Nakapangumot ko sa iyang buhok o nagtiad-tiad yun ko sa kalamin. Dugay gid siya na human o kao. Ing anak dyan na siya nga dugaya mo undang. Di dyan na siya mo undang o di mamaga ang ako. Habitaw. May pasto na siya o ready na siyang musod sa kong ganghaan sa langit. Nagpanikad na ko kay grabe na siya kalamin. Ako naging siyang gibitad kaya gusto na nako nga ipasod ang iha sa kuha. Pero wa, jod niya gisulod na yan. Iha pa ng girab sa kuha. Shams, lamia jod ato. Shams, lamia jod sa paminaw ato. Makabuang. Gasigil na kugmoon tungod sa kalami nga kuhang napin. Shams, han. Mura na kog nasaniban, huwag ako naging siyang gibitan. Nigatawa pa siya, o kikalitan bitaw niya agdasok ang iya sa kuha. Nakasyagit lagi ko. Pero perting lamihan siya. Nawala lagi ang sakit sa konti. Ipaspasan siya niya agdusla, kakanang mabungkag na siya din ang kuha. Perting lamihan. Makapanawag lagi tag mga dili ingon ato tungod sa kanami. Makapanawag lagi tag mga di ingon nato tungod sa kalamin. Sumoto nga sometimes mutawag lagi ng babae niya unya magpailakila kay di ilaga doon niya madaw nga nawala na ilang baby. Gusto niya comfort na rin. Okay, sige. Nakasabot kasi ang gibate pero kanang mudiman siya ni Ray nga murag di naman ko masugutan na. Okay ra siguro na adyad sila ay anak kay katungod man sa bata ang makauban niya ng amahan. Pero parihaan na nga wala. Pero grabe ka siya makadiman. Murag di na po na sakto. Malangkat siya na ako na iyahang bugan. Taod-taod naman good food unta to nga nahita po. Makalagot kayo na hunahon. Unsa pa man di ay iyahang gusto. Gusto niya nga utrohan na po siyang Ray. Gusto niya ground 2. Hoy, dili na napwede. Nasakitan ko nagunahon na pero bisan unsaon pagbalibali sa kalibutan, nahitabo naman. Human na ang nahitabo. Wala ko'y mabuhat ana kundi dawaton nga tawa rapod sa Ray o di siya perfect nga pagkatawa. Di man dyan malikayan nga daghang temptation sa palibot. Narampo na sa tawa lagi kung saon paglikay sa mga tentasyon. Gitry na ko nga magpaka-strong kay police niya akong partner. Well known na biyan ni sila nga gugtunon jud og mga babae. Katulad yung panahon na nga nakadisgrasya sa glain kay wa man ko ato siyang life. May biya man ko ato og nagpalayo niya. Di po na ko siya mabasol ana. Kay ang lalaki magpakalalaki man jud. Pero karon lang niya testingan og pambabae nga kami na. Kay base na adyo'y pugan nga mga lang. Sumoto nga 2 weeks ito kapin og medyo na-heal na ako ang mga sama. Matamak-tamak na nako og di na yun siya ingon nga sakit. Gatong panahon na nakadeside ko nga makikita sa babae aron personal nga makigistorya niya. Wala man ko nagunahon na nga bugnoon siya. Ang ako alang, gusto lang ko nga makigistorya og daro na di naunta niya samok-samokon pa ako ang bana. Nga di naunta siya magsamok-samok sa moang pagpamuyo. Di man pud ko mangtas og batasan nga mo bugno raw kalit. Bisan maldita ko pero di man pud ko brutal nga pagkatao. Si Rayman ako ang gibugno. Hambitaw. Ako dito siyang gitawagan og maayo kay misugot ang buruha nga makikita na. Wala to kay bao kong banas sa kong plano. Wala na ko siya sulti eh, kay bawo ko nga di dito siya musugot. Dito may nagkita niya sa restaurant. Nag-order daan kong pagkaon, kay lunch naman to.
Maayo nang pakan-on og paimnon po nako siya kay basin gutom og uhaw siya sa pagmamahan. Habitaw. Mga 5 minutes pud kong naghuwat dito. Nalangayan pud bay hana oi. Nag-photoshoot pa man siguro. Wala pa bi ako nakita na niya sa personal. Sa picture na ako siya nakita. Kigistok na ko iyang Facebook og naka-private man na ang mga picture niya. Iharang profile ako ang nakita. Di pa jud ingon klaro kay layo man pagka-picture. May itsura bi ako siya. Lilingi din ko pagita na ko nga naay babae nga nisulod ug padulong siya sa kuang direksyon. Grabe jud ka sexy oi. Nakadress siya nga pwede kamubo og fit kayo sa iyang lawas. Halos muambak na iyang tutoy kay grabe ka hukab ang lugan. Pero di po ta mabalaka kay dako po ning atuwa. Naka-heels pa jud siya. Artistahin man kayo. O pa na ko makita iyang nawong kay nakamask man. Mubo iyang buhok. Flawless siya nga morena. Nasya'y tato siyang right arm. Napod siyang dughan o siyang kamon. Diningon siya, via right. Mihunong siya sa kuntungod o gitanggalihang mas. Guwapa juday po siya. Pero guwapa mapugod diba? Di rata mabalaka. Pero aha kayo eh. Kaysa sige na kugtanaw niya, nakauna-huna hinoon kong rin. May surok na po akong dugo nga nagunuhuna. Aha ka kayo. Kinsa may dili matintal aning itsurahan. Labaw pa man siguro ni kaawagan ako. Yun sa kaniya pagbilangkad sa kumpana. Aha ka kayo. Nagpangumo jud ko na kauna-unaan. Dayon malingkod na siya. Kung wa pala may nakaatang sa tunga, lami kay kabuto niyang buhok o biraw. Bitaw joke lang. O siyang gingnan nga maayo kay ni Anhika. Tubag siya nga, of course mo anhijud ko. Eh gusto puti ka mailhan sa personal. May smile pa siya. Bigaon jud kayo og naumpa. Grabe kayo og eyelashes kay abot man sa hagda. Ako siyang gingnan, abi ko di ka mo anhi. Kay 5 minutes na ko nga nagpaabot nimo. Tubag siya nga, sorry, medyo traffic lang. Ahak jud kayong nawunga. No wonder nga gitusik siya sa kumbana before. Inawong pa lang niya nang hagit na. Gihimsan jud ko nagunahon na ato. Pagtanaw niya sa lamisa, ni-smile siya o wintanaw na ako. Niingon, ay sorry, pero dili ko mukhao na ni. Nangutan ako kung ano. Ito bag siya, nga allergic kog seafoods. Kung mga on mineray before, digid siya mag-order yung ani. Kay kahibaw siya nga mga tulko. Igata jud kayo siya mistorya ba? Naglagot jud ko nagunahuna sa iyang gisulte. Ray sa iyang no. Lamitusokon og tinidor iyang mata. Unya, birahon iyang mga fake eyelashes nga niabot sa agtang tungod sa katas. Waoroy bugate iyang mata. Sa moto nga nagkangkaon na dahil ni sila before. Aw, gikaon yan siya sa kumbana unsa nakahauging ani. Nito ba girapod ko nga, aw mo ba? Okay, fine. Pero sa kong nahuna, okay ra nga mga tol ka girl, kay katulaman ka daan. Baga rani mo kay muram pugag nawong og limang mo. Lami jud kayo na isyagit siya ang atupangan. Daniingon siya nga, mag-juice na lang ko. Busog pa man po po. Muna iyang giingon while nagtuslok-tuslok sa iyang phone. Ninom sa kog tubig before ko nag-start sa kong orasyon para pagtaboy sa mga daotang elemento sa kaliputan. Siyang gingnan, nga kahibaw man siguro ka o nga nung nakikita ako ni mo karon. Itubag siya nga, hala, wala ko kahibaw. Unsa ragod to'y montoyan ako. Ni-smile pa siya ana o klaro kayo nga nanungog siya nako. Makalagot ba'y hana? O nako siyang gingnan, ayaw na sigig sa muka kumpana. Gidiretso na ko nagsulti niya. Misa iyang usakakilay, huwag mitarong siya lingkod.
Ningon siya nga, samok. Ako nagsamok. Kanusa? Itubag ko nga, kanang imong sig tawag-tawag sa kumbana. Unsa man day tawag ana nga pagsamok man na. Unsa day imong gusto? Itubag siya nga, excuse me, wala ko magsamok niya. Imong bana sultian na. Nga di na siya magsigig anhin ako. Misuro kong dugo siya hanggingon. Aha ka. Akong bana sigig anha niya. Aha ka dyaligi kayo. Nakapanungo dyan ko gahat sa kong nahuna. Namuwa na siguro akong nawong ato. Ako siyang giingnan. Basi nagtuo kagwa ko kahibaw anang imuhang sigig samok-samok ni rin. Gamiton pa ni mo ang namatay ninyo nga anak para bisitahon ka niya. Wow. Unsa kaha ka kabaga si mong nawong para mo demand ka sa kumbana. Excuse me po da. Pero giitihan ra ka. Wala ka higugmaa. Mura yud ko gitabuan og sungay sa akong giingon. Nagtagbo jud ihang kilay nga nindot kaayo pagka-drawing. Wala siya katingog kay naglungot-lungot na siya. Huwag ako pa yun siyang giingnan nga tarong-tarong agyud ko ha. Basi nagtukag, pwede rako buhangon. O siguro ka kaila sa kong tinood nga batasan. Ikalma na imuhang bugan inday. Ibasin sunod adlaw mo mata na lang ka. Nga bugnaw nga bakal na imong gigunitan. Ayaw ko hagita Jane, kaya ako kay bawagon sa'y kaya na kong buhaton. Nangugat sa dihang agtang sa kong istorya niya. May barog ko o minamog tubig. Before na ko gipunit akong bag o gibutang ang kwarta sa table. Siyang gingnan, o pamasahin ni mo. Kaya basin mo tawag na podcast sa kumbana kay mangayo kag kwarta. Wala ra ba niya iyang ATM kay naanak ko? Ako na lang usa ang mutapal ha. 5K juto ako ang gibutang sa lamisa. Dako jud kay itong insulto sa iyang pagkatawo. Napod ko gikuha sa kumbag o gibutang sa iyang atubangan. Unan ako ni mo. Salamat sa time. May smile ko o mitalikod na ko niya. Di na dyan may tsura iyang nawo. Nigawas ko sa restaurant kumurag daugan sa sugan. Pero naglagot yun ko sa iyang giingon ako. Nga si Ray daw ang magsigig at niya. Pantay lang dyan to si Ray. Nagpanikad ako ato. Naanapod ko'y mapugno aniba. Ganto pa ko kabantay nga sige na daytawag sa Ray na ako. Mga pulo na to ka missed calls ba? Naka-silent manggod akong phone ato. Ako siyang gitawagan og balik. Nangutana siya kung asa do ko. Nito bagrapod ko nga nagsuroy-suroy ragod, nangita og mayuhon. Nga naman. Sarcastic kayo nga pag-istorya na ko niya. Naglungot-lungot tabi ako nga nagunauna sa gisulti ni Jane nga kung ba na daw ang nagsigig at to niya. Kabog noon na jud ko ato. Itubag si Ray nga. Ginihara ko sigig tawag ni Mohan. Itawag ko sa inyo, wa man kaadto. Wala pud ka sabay pagtawag na ako ni Mama. Asa man day karon? Itubag ko nga, gikan ko nag-shooting Ray. Itubag siya nga, gisapot na pud kahan. Kahibaw dyan na siya basta wa ko sa mood kay mag-Ray na ko niya. Nangutana pud ko niya kung ahas siya. Itubag si Ray, nga padong nakugulihan. Itubag ko nga, basi napakay happy ton kadali. Hapit sa lamang dito, kay sure ko nga naghuwato ni mo. Itubag si Ray, asa man pud ko mo hapitan. Itubag ko ambot og asa. Ningon si Ray, inunsa nang pugkahan. Itubag ra ko ambot ni mo. Huwag ako din gi-off ang tawag. Natingala na po doon siya ato og naunsa ko. Ing-ana dyan kog batasan. Masuko ragkalit nga di magsulti og unsay akong gikasukan. Itawag siya balik pero akong gikansel ihan tawag o akong giblock ihang number. Nakahuna-huna ko nga di isa ko muli o gitawagan na ko kung sa kaamiga nga dool rin po dito nga lugar. Good thing kay di siya busy. I-invite po ko nga mag-chill-chill domi. Niyana pa ko nga ganahan ko anaday. Nang laag dyan mi niya,
Naman siya motor pod so nagsoroy-soroy mi og nisod mi sa video kay house. Nagsigi mi og kanta niya og nag-inom-inom pod mi. Kami randuha pero lingaw kay to. Nag-concert na jud mi niya ato. Wala gani ko kabantay nga ni hapon na og padong na jud nga ningit-ngit. Daghan pa jud kayog pagkaon nga amo ang gi-order. Totod ana, naanay ni Joy na mo. Kaila raday po to sa kong amiga. Iyaharo tong ka-workmate before. Totod ana, napunay ni abot nga kaila rapod sa iyahang kauban. Sunahog nga parisay mi sa duha kalaki nga ni Joy na mo. Ang isa kalaki, sige siya istorya-istoryan ako. Nagila-ila mi niya. Simanday siya og bag-uhay lang siya nga minaog gikan sa barko. Gwapo kay siya pero gwapo pa kong husband oy. Og mas lami pod sa rin. Habit ako. Nakahibaw man na siya nga minyo nako kaya ako man siyang gisultian. Yan naaday pod siya iuyab pero tuwa sa bro. Okay raman pod sila kay formal man nga mga laki og di man mga manya. Medyo daghan na jud amo ang nainom ato. Hard na good to amo ang gipanginom. Sa moto nga na tipsy na jud ko atong orasa. Wala na ako kabantay nga gabi na jud ay. Nakalimot na good ko sa kumbana og naunsa ra siya ato. Nagsige mi gitawa og gasige mi kanta. Nalingaw jud kayo ko. Nawala ko ang kaparaning. Naginihinay kog barog para muadto sa CR kay kaihion naman. Pero kay bawo pamanggod ko sa kuang gibuhat, pero nalipong nako. Gigunitan pa ko sa seaman nga tawgon lang nato siya sa pangalan, nga Jay. Iha pa kong giubanan pa doon sa CR, kay nagparay-paray naman ako nilakman. Niingon pa ko nga, okay nako, thanks. Nangutana pa siya, sure ka, mitando ako. Pagsud ako sa CR, ako ang gikuha akong cellphone sa bag. Ug nakahinumdom ko nga ako man di ang giblock akong bana. Motong di na makatawag na ako. Sa moto nga gi-unblock na pud nako siya. Kasukaon na jud ko ato. Sa moto ako siyang gitawagan. Mapagani 5 seconds sa gitubag day niya. Ug nangutan na siya kung asa do ko. Medyo isog na iyang tingog. Nakatawa ko nga nagunahon na ato. Nitubag ko nga, di ako sa paradise. Then ikatawa ko. Kasukaon na jud ko og nisuka sa jud ko. Nadungog siguro niya ato nga pagsuka na ako. Ingon siya nga, hubog ka? Asa mo nag-inom dapit? Kinsay imo ang kauban. Nitubag ko nga, silan Jay. Then ikatawa ko. Nangutan na pagyud siya balik, nga kinsa na si Jay Han. Nitubag ko nga, si Jay ang bagong naog sa barko. Guwapo kayo siya. Nitubag siya nga, asa lagi ka? Huwag ko siyang giingnan, nga lamia to imuhang Jane, pag-uban mo. Nitubag siya nga, Han, kinsa imong kauban lagi? Nitubag ko nga, silang Erica o silang Jay. Dayon gi-off niya ako ang tawag. Gipasagdan na lang nako og paghuman ako og CR, minahinin ako gawa sa CR og mibalik sa mong pwesto. Gitagbo din ko na Erica. Day, mitawag imuhang bana. Mura siya nahadlok pag sultiana. Matawagan di siya ni Ray, kita ng close to friend nako jud kay naay number si Ray. Kay maayo da nang naa siya'y mapangutanan kung kintahay mawala ko galit. Nitubag rapod ko nga, sagdahi na siya. Nitubag siya nga, nangita siya nimo. Ako na lang siyang gitug-anan o gasata. Murag na suko to day. Nahadlok man ko basin kasabaan ko day. Ako ro ba'y nagdala nimo? Ayaw nag-inom ha? Nitubag ko nga, asa man siya kay bugnoon ako. Nitubag siya nga, pagpuyo ha? Dali dere kay lingkod sa Daris Dublin. Gibita jud ko niya o gipalingkod sa Dublin. Nakadungog pa ko nga iyahang giingnan sa lansay. Padung na iyang bana dere. Ayaw na ninyo na paim na ha. Mapusilan jud ta inigabot ato. Gasigi jud ko katawa nga gunahon na. Nahadlock taon akong friend kaya na pa siya nga istrikto rabakunos na rin.
Sumotong akong gilog ang mic ug ako ang mikanta. Alipin ako pa jud tong ako ang gikanta. Favorite song magudtong Erica kay makarelate man siya. Well, gakanta ko gasige pudog pakpak sa Lanjay na ko. Unsa ba pud nga nasud sa kong otok, ako man ang gibitad si Jay ug ako siyang gisayaw-sayaw. Nadaot sud ko atong orasa. Kahubogon na biya pud to si Jay. Mo nang gibita din ko ni Erica kay basin maabtan daw mi ni Ray nga nagunit-gunit mi ni Jay sa kamot ug nag-swing-swing. Wala jud masayop akong friend. Diha na jud akong lamion niya bana. Nakita na ko nga paspas kay siya makaduol na ko o gibitad ako ang kamot. Pagkita na ko siyang nawong, murag ni bukal na pud akong dugo o ako siyang giwakli. Naingon siya, nga dali na kay manguli na ta. Itubag ko nga dili ko, derira ko. Murag ko buwa nga to namuwa o nangugat na jud ang iyang agtang sa kalago. Isog kayo iyang tinanawan sa duha kalaki dito. Itubag siya nga, nganong ganahan kidre, kinaan ng Jay? Mitanaw pa na siya sa duha kalaki, huwag iya sigurong gitanaw o tarong kung asay Jay ato. Naglagot siya kuniya, huwag ako siyang gisumbag siyang buktun. Mura kong nawala o giduol din ko sa kong friend o gigakos kuniya. Ngayon siya nga, dali na day. Iha kong gigunitan pagawas o misunod po si Ray na mo. Padulong mi sasakyan ni Ray o sige po kong yaw-yaw. Ang gibadlong na ko ni Erica ato. Sumotong ang milakaw na po sa Erica o may balik na sa sulod. Dahil nakasulod na si Ray sa sasakyanan o giatubang din ko niya. Ngayon siya, masay problema ni mo ha? Nga nung nag-inom-inoman ka? Unya, kauban to ni mong mga laki ha? Ako ara siyang gisipatan ato kay di na ko feel makiistorya niya kay naglagot siya ko. Naingon siya nga nung wa ka magsulti na ako nga mulakaw ka? Nga nung wa ka magsulti na ako nga mag-inom-inom ka? Tingog po dira. Nitaas na zodiyahan tingog. Nihilak na po bitaw ko ana o ako siyang gipanumbag. Murag nahiubos magod ko nga iya akong gitasan siya ang tingog. Ako siyang giingnan nga pag-uban mo si mong babae ha. Nagtuo day kagwao ko hibawo nga ikaw di ay ang magsigig ato niya. Dili na ikatingala ri nga nung ganahan ka ato kay burikat magod to gitsura. Bisa kinsa matintal jod kay uwagan kay ignawang bayhana. Napay sinuotan nga kuwang na lang maghubo. Gitagaan din ako tog 5K nga pampalit og tambal sa katol sa iyang bilahan. Tinangutan na si Ray kung nagkita ba daw may. Nitubag ko nga kay gusto ko makita niya sa personal. And guess what? Ingon siya nga ikaw daw ang sigig adto niya. Wow ha, lamion manggod siya hanong. Saksi kay siyahan. No wonder nga natintal ka o sige kagbalik-balik niya kay lamion siya. I'm sure maayo kay tumudrive. Monang nabuang ka niya. Maong sige kagbalik-balik niya kay nabuang na kaniya. Ako yun siyang gisagitan ana sa kong kalagot. O ningin siya nga paghilom fiya. Gisagitan po bitaw ko niya. Huwag yun ko katingog ato. Na siya ko. Sumoto nga wa na kumitingog o nibakho na lang ko. Sige o gagas akong luha. Sakita na bitaw sa kong dughan ato. Nagsige kong bako. Migunit siya sa kong kamot pero ako siyang giwakli. Ningon siya nga, I'm sorry. Pero han, ganun sa amday kamuto na ako nga wa jud ko magsige kita-kita ng bayhana. Asa amday kamuto? Niya or nako? Han, sakit biya sa kong part nga magsulti kag mga bati nga wa ganin ako gibuhat. Ihibaw ko ang nasayop ko before pero wa na ako gibuhat sa kitanahan. Tuuhi ko han. Wa ko magbinuang nimo. Pero nagsigi jud ko gihapon o gihilakan. Misumpay pa siya ingon nga kahibaw man ka kung unsa tika kalaw. Please han, saligi po ko. Salig po na ko han. Mora na akong hangyoon ni mo. Kahibaw kong nasukupod si Ray ato, mong ihapod kong nasyagitan. Murag sobra naman pod ko lagi.
Maski pa tigbabaw na ako kung gusto ko atong orasa, munang di na ko maminaw niya og padayon ra ko yaw-yaw. Di gani ko katigog maminaw siyang explanation og magpadayon ra ko sa kong gibate. Magpadala ra ko sa kong gusto ko. Kahibaw ko nga naapod ko isayo. Sa moto nga milakaw ko nga wa magsulti niya. Naginom-inom ko nga wa gani siya kahibaw. Bisan siguro kinsa nga bana, masuko jod kung ana ang buhaton sa asawa. Kung maangkunpod ko, nga napod ko isayo. Nagpadala ko sa kong gibate. Immature kay ko atong panahuna og di jod to sakto. Marriage is not a game nga kung kapuyon ta, pwede ta mo quit. You can take a rest but you cannot quit. You have to face all those challenges nga maabot sa inyong kaminyoon. Dapat strong ta og taas tag fighting spirit. We know nga walay perfect nga kaminyoon. Walay perfect nga husband o walay perfect nga wife. But naaramaguna nato kung saan na ito paghando lang atong gawgalingon. Dapat kamauta mo balansi sa mga butang. Dapat katigota nga mo dawat kung asa ta na sayo. Dapat kabaluta maminaw sa usag-usa. Communication is the key to a better relationship. No more hiding and no more secrets. Dapat vocal ta sa itong mga feelings towards your partner para makuha na ito ang kalinaw sa itong kaminyoon. Di taangay magunahuna o dautan sa itong kapikas. We should always remember nga trust is a big issue when it comes to relationship. Anha mangun magsugod ang gubot. Anha mo sugod ang mga negative thoughts. It's because if we don't understand our partner, we will keep on thinking about bad things nga posibleng nga ginahimo niya. Hindi pod ka gusto magubain yung kaminyoon, likay pod ang mga butang nga makahatag og sakit sa dughan. Temptation. Muna number one nga makagubag yung relasyon. Nowadays, taga na kayong naguba nga relasyon tungod ana. That's why we should always put God in the center of our relationship.